Hello mga listeners, kumusta mayong hapon? So ang oras alas 5:13 no, ikaupat na nako ning tik. Ganina kung kasugod og vlog. Ikaupat na nako ning balik og vlog kay kinabanhaan kay mga iro mga listeners ga. Sige. Banha no. Nya. Gubot kay paminahon sa vlog mga listeners no, mga gabalik-balik di ko ikaupat na nako ning vlog yun no. Pero sige, padayon ta. So kining vlog na to ron pang suporta na lang gyud sa drama nga di gid maris content mga listeners no. Kay lisod kayo gid og vlog di ay. Labi na kay stricto ng YouTube no. So kung kay balo naman mo sa Pikas na kong channel na suspended. Nya suspended gyud dayon kay wala may suporta nga vlog to dito raman. Nya tungod po sa copyright kinadaghanan copyright tong dramaha Langit Kakilat Ko. Nya part 7 lagi din taman kay na-risk content man. Mintira man og daghang copyright claim sa akong channel no. Tungod sa maong mga music bagikan sa maong drama no. Tungod sa kadaghan sa copyright na reuse content ang labas. Muna karon butangan ako kanang vlog manginaot ko sa inyong pagsabot no. Magsinabtan na lang tani mga listeners no para makapadayon tas drama kay kabalo ko daghan kay nag-atang sa sumpay. Uban gipangkilig no sa maong drama. Muna mga listeners, sabtalan niya tong vlog no, mga 15 minutes vlog. Mubadarag 10 minutes pwede report pero depende lang no kay magbasa mo ko sa comment no. Nya kuan day gamay kay balo sa mga di ganahan sa vlog forward dito sa drama para tuloy-tuloy ang pagpaminaw sa drama. Balikan lang yung vlog ug mahuman mong paminaw sa drama. Ingana lang no. Ingana ka sayon yun para di mo masuko ba nga nganong natay vlog no nanapon na sige yaw-yaw no. Relax lang gud no dito sa drama kung kanang gusto na gyud mo maminaw sa drama no. Balikan lang yung ato ang kanang vlog. Okay? Sinabtan na lang mga listeners no para makapadayon ta ba. Kay lisod kayo guys suporta nga vlog kay dali jud kayo maigo sa serious content kay magtuo man ang YouTube nga humandaan eh. So mao na mga listeners no pasensya kayo nga natay vlog yun. Hinaut gusto niyo pagsabot ron. Pero kay balo ko makasabot magin mo kay mga suki mga listeners gyud. Mga solid subscriber ug listeners gyud mo. Salamat kayo ning tanan no. Na sa mga nag-comment og mga nindot ko mga very supportive kay mga comment nila ni Chirpar. Kinsa pa ba uban sila tanan katong tanan basahon na to pohon maka-vlog tanong basahon ako yung mga comment no kay hindi na ko masag-o no. Salamat kayo sa mga maayo kay mga komento nga makadasig. Okay. Nya karon mga listeners ay magpasalamat sa di ko balik no. Shout out ni Ma'am Pirma no. Mao toy naghatag og una jud ta. Siya gid unang tang sponsor sa charity vlog mga listeners no si Ma'am Pirma ning hatag siya og 1.5 no para balikan kuno si Nanay Narcisa no. Nya kato kung iyang mga parinti bato nga naa dito nga galisod sad sa lugar sa Antiquera ba. Nya kay wa man ko kabalik dito kay tungod sa nagka-misunderstanding sa misa kong amigo no. So wa ko kabalik kay wa ko sakyan. Nya tungod po sa akong problema nga akong gisikaso no mga listeners. Wala gyud wa ko ka balik dito no. Nya nagyatag si Ma'am Pirma nga 1.5 para i-suporta sa charity vlog nga para ang tato ni Nanay Narcisa no ug sa iyang parente kuno dito sa Antiquera. So wala di ko kadong pa dito. So kung di ko kita og kauban nga naay motor nga kasakyan ako og mahimong cameraman sa so akong iuli ni Ma'am Pirma gyud kung di ko ka makakita og kauban nga makadong dito kay di man ni para ko ano. So ako so nang iuli gyud kung di gyud ko makatuman bawg adto kay kini di man ni para ko no. So Ma'am Pirma no nang tan-aw karon shout out ni Ma'am no pasensya kay wa pagi ko kadong dito sa kang Nanay Narcisa. Basta maula kung ipebalo gid no ug di ko makaduong gid dito tungod sa kuan wa ko'y kauban wa ko'y kasakyan. So ako gining iuli gid mapugos na gyud uli kay di man pud pwede kakuon ako mo gining iuli kay di man ni para ako no. Okay mao to Ma'am Pirma no nagtan-aw karon sa vlog no. Pero manghinaot sa ko mga listeners no katong mga ganahan mo suporta nga ipadayon ang charity vlog. Di na ko ni mahimo og wala mo no kay labi na karon na suspended akong channel na ako'y field doon unta nga nagplano kung mao ito akong
kanang gamiton nga bahin-bahinon ta ba sa kuan para naagi po kapadayon sa charity vlog bisa ginagmay lang pero na palaw man napinding man murag naapoy sign ba nga digid padayonon siguro pa murag dili pa pud siguro panahon ba kay tigaan man kung sign nga kuan suspended pero okay ra gyapon kay ang Ginoo mao may nasayod sa tanan na listeners no di man pwede nga mupugos ta og di pa papanahon no di man maayo sa datong ipugos no mo giingon nga sa to kalimot na nung ko sa panultihon no di gud maayo ipugos yun basta dili pagid panahon kay ang Ginoo mao nasayod sa tanan ug unsa gyud maayo ba no kini ba tingali sign nga dili sa ako ning gisabot yun no kay ug mag-agad ta sa tong kagulingon mamugos ta wala man tay mahimo no kinahanglan na atong plano desisyon ubanan ni sa kuan sa Ginoo mga listeners kay mas the best magud ang musalig ka sa Ginoo kaysa tawhanon nato nga panglantaw tay mahimo no so mag-agad ta sa pagbuot sa Ginoo no di ta mamugos ug di pa panahon magpaabot man ta sa saktong panahon nga na okay ug mabasa sa gamay mga comment niyo mga listeners no ay balikon sa nako shout out ni Ma'am Life Journey day no nila Ma'am Bill nila Ma'am Grace Bangkaplor si Ma'am Gisole no shout out Ma'am Gisole no pasensya kayo nga wala gid na nakakuag drama pa kayo no karon magbasa ko sa inyo mga comment mga listeners no si Jana Pruta suportahan natin ang charity vlog ni Idol hanggang makilala siya ng marami at magkaroon ng sponsor. God bless sa inyo. Salamat Jana Pruta no. So manghinaot po ta kay naadyo mo suportahan ning mo portion sa tawag na mo kuan jud ba nga ipadayon na kay kami bahala. So makapadayon gid ta no pero sa pagkakaroon nga na suspended ko kinalisuddan samot na kay kuan apiki na ba kay may mga problema lagi nga na sakit pa nga na no so you know apiki jud kayo pero dili pagud siguro pud panahon pero tingali sa maabot ng saktong panahon ihatag sa Ginoo di okay kayo nya si salamat Jana Prota no sa imuhang pagsuporta no bisag pagtan-aw lang dako na lang tabang kay basin dai pug ma-share ni sa uban di na pwede ka mo suporta no salamat kayo nya si King You Diary waiting po Sir Idols dyan sa episode 8 ng Langit Kakilat Ko keep safe po salamat kayo King You Diary no nya si Ma'am Bill Ansky taga diha sa Tikira ang asawa sa kong manghod sir salamat Ma'am Ansky no so silingan na siguro na dito sa ilang ma'am nanay tatay ni Clito kang kuano nanay Narcisa kay Antikira man nya si Charlene Pacana Ginoo magauban kanimo sir at sa inyo sir God bless sir dyan salamat Charlene Pacana nya si user may nakabutang mo power sa RMN Legionic Kong Laugawa haha tayang ano man tong itabua attorney ning burot man nalingaw sa pobreng milyonaryo no nya si Pritchie sa parang Maria Labo ang inspiration itong story but perfect no naminaw siya sa mga asoy nga Maria Kirat no nya si Annalyn Buatis na thrill jud ko aning drama ha unang episode pa gani kaabang-abang na ang kasunod salamat jud Lord sa kanunay salamat Lord sa bagong uploads na excited ako sa next episode kay palaban si Eloy amping lang Lord perme salamat Annalyn Buatis no naminaw siya sa ani ug sa langit kakilat ko no nya si Maristel Humawan salamat Dol kay naka-upload na ka og drama okay na day ka Dol stay safe always Dol God bless you salamat Maristel Humawan nya si Roger Villegas nice boss na anapod ko atangan salamat Roger Villegas nya si Ma'am Bill Ansky wow may drama na jud ka sir wow thank you sir maski nakapaminaw na ko ani kay Ma'am Angeli no bitaw sa una no si Ma'am Angeli mo juga upload ni sa una no pero nawa man jud siya kini undang na siya sa kuan sa pag-upload ng mga drama no salamat Ansky Renz Botero next episode Laika Kabilis salamat kayo idol ganahan kayo ko sa imong mga upload ba kay tag-as jud sulit kayo amping idol God bless you salamat Laika Kabilis Noel Bituya nindot ang view idol Reggie Creed
idol sa upload sa bagong drama. Salamat Reggie Cred, no? Kinabuhing sugod. Renz Botero, next episode. Ramos Bagakay, hi, salamat kay nag-upload ug balik ani nga drama kay nawa man ni si Ja unta hasta ang Layla Libat. So ang Layla Libat si DJ Andre nag-upload na sa una, no? Pero gidelete niya tungod sa mga copyright music, no? Nya si Anski, gwapaha gyud sa imong uyab sir oy. Alan tan-aw siya sa ako ang Bisaya parody, no? Tong kanta na kong Bisaya parody ba. Na nay background tong babae, no? Pero dito na ko uyab Ma'am Bill, no? Si ako tong amiga na ako sa Facebook ba niya gusto siya nga i-appeal sa akong vlog, no? Matong gi-appeal ako siya sa parody sa akong kanta, gihimong background ba yang pictures, pero dili na ko to uyab. Katong time mawa pa bud siya uyab non pod, pero dili to na ko uyab kay pag nakabaton sa uyab gisilusan ko sa uyab pastilan gi-block na lang ako aron way samok. Lisod kayo ng silusan tanda dili ba tinuod. Mao na problema na si Ma'am Bill gihapon nanindog akong balhibo sa imong voice sir, bugnaw kayo agoy murag giaisan or less ng tinguga ma'am, no? Murag si Attorney Rupel. Elizabeth Panuncial, wow, salamat idol, nandiyo akong giabangan, hihi, God bless all and more power. Salamat Elizabeth Panuncial. Annalyn Samson, salamat kayo idol, naka-upload na jud ka, salamat kayo nimo na-upload ko'y kalingawan bag-o. Thanks kayo idol, amping always idol, og God bless you nimo always idol. Salamat Annalyn Samson. Brigida Hintapa, halaka uy kakilig ano nga drama ba, nice love story jud kaayo ni. Thanks kayo dol sa pag-upload. Carol Marihikain bandi ay ni, hihi, nice kaayo og story dol. Thanks dol ka ako ni atangan. Salamat Brigida Hintapa. Buhay Probinsyano, wow, may drama na talaga, lamat sir. Lingaw jud ko kaayo, hihi, wala pagod sa trabaho. Salamat Buhay Probinsyano. Si Chirper, thanks for the upload dyan, just keep it easy lang dyan. How was your head and eyes? Okay na ba pamati nimo? Always supporting you dyan. Salamat Chirper, no, sa kanilang pagsuporta. Si Buhay Probinsyano, wow, may drama na talaga, lamat sir. Lingaw jud ko kaayo, balik din Salin Pakana, salamat sir dyan, ginahan kayo ko sa karakter ni Eloisa Diri. Amping always sir, keep safe always. Next episode sir dyan, salamat Salin Pakana. Si Clotilde Dirandas, ang masabi ko lang, isang hapon sa buhay para sa tagumpay. Good motivation, sana ma-upload ang second part. Salamat Clotilde Dirandas. Marks Jackie, unta pa dayon ang kaisog ni Eloisa, haha, ganahan ko. Salamat Marks Jackie. Marks Jackie niya. Brigida Hintapa, next part niya dol, excited na ko palaban kay si Eloisa. Kinabuhing sugod nun. Thank you dol sa pag-upload. Salamat kayo, kinabuhing sugod. Sirit Kadmalu, ang sumpay idol. Salamat. Ang kamutan ko ning matiwas yun nato ni. Danila Gonzaga, wow, kabiri exciting ba ni mga kinds of love story oy. Palaban ang girl, I like it. Daghang kayong salamat Sir Jan. Salamat Danila Gonzaga. Juan, disturbo kayo mga ads. Salamat Claude sa pag-upload. Keep safe always listening here in Taiwan. Pasensya sa mga ads, no, pero karon wala naging ads noon. Stilan makaguol, no, pero ikaw malipay ani ka man ads. Pero salamat yan po sa pagpaminaw Juan. Mars Jackie, tagal sa part 2 pero awahi tagbasa, no, pero niabot tag part 7 na suspended pag kay na-reuse content. Si Jomar Dawira, salamat kayo sa nagsulat, hilak-hilak pud ko, haha, paita minaw sa pobreng milyonaryo si Jomar Dawira. Mia Corinne, sir, nagbalik-balik na lang gid ko paminaw imong mga drama, hinaut grasyahan ka pa sir ug tagaan ka na yung mayong panglawas. Kanay panglawas. Listening from the start till the end, no skip bisan sa mga ads. Daghang kay salamat sir. Salamat Mia Corinne, no, sa pagpaminaw sa wala pag-skip sa mga ads, no. Karon wala nagi ads ng taon ning Jan Kit anota. Mao nang diri na ta padayon sa Jan Radio, no. Nya si Ma'am Life Journey. Thank you Kent for this wonderful drama. Again, you make my day jolly. I like the character ni Iola. Ay Luisa ni ma'am, no? Nya si Chaichi asa na sumpay ani idol. Berlio Kugunon, idol lang pang parto. Sam ni magnag magmaawang spelling, no? Kani idol la pang idol gisurkat maguno idol wala pang parto siguro niya.
Sa Pantas Vlog, thanks idol sa bagong upload nga drama, malingaw na sab mi ug paminaw mintras nagtrabaho. Thanks idol Jan. Way sa payan sa Pantas Vlog no. Tilma Flores, wow, part 2 please. Nabot na tag part 7 yan, na suspend yun no. Karon part 8 na ta. Nya si Ibibil team attorney sa minaw sa pobreng milyonaryo. Si Ma'am Gisole, thank you Sir John ining bagong drama. God bless. Salamat kay Ma'am Gisole no. Nya si Analuna Canonio, part 2 please. Nabot na tag part 7 niya, suspended. Iwayan Senior, wala pang part 2. Nabot lagi tag part 7 niya, suspend. Wala kog basa ron. Nya si Ma'am Life Journey, hope you okay Kent. Salamat Ma'am Life Journey no. Nya si Luel Pinatpil, asa naman ang part 2 ni Langit Kakilat ko. Nabot na tag part 7, suspend na gyud. Camila Liscana, asa naman ang part 2? Bitin man, asa naman ang part 2 ni Sir? Nabot tag part 7 pero na-suspend karon part 8 na ta no. Nawahay lugbasa. Pasensya mga kalisteners, pag ito na 20 minutes lang kay first time na ito ng vlog no ha. Jawat natay kuan baka nang natay suporta nga vlog. I-forward lang gyud ninyo. Og di na mo ganahan mo tan-aw sa kong naong. Nya si Clotilde de Landas nandito na. Salamat. Nya si Miriam Rustria, salamat kayo boss, sigir kog hulat nga maka-upload ka, amping kanunay. God bless. Salamat Ma'am Miriam Rustria no. Cheryl Villarmente, thank you sa upload boss from Kuwait. Salamat Cheryl Villarmente. Isim, asa idol lang part 2. Yan, putatag part 7, part 8 na tayo no. Elizabeth Panuncial, wow, finally na jud akong gipaabot na sumpay. Hihi, salamat idol sa kanunay pag-upload. More power and God bless. Salamat. Si Mitch, yes. Annalyn Samsung, oh thanks kayo idol kay nanay sumpay aning dramaha. Amping always idol, God bless you nimo always idol. Salamat Annalyn Samson. Si Anski Mambil, hi sir, good evening. Thank you sa upload sir. Way sa payan Mambil no. Si Ma'am Life Journey, thank you Kent. Way sa payan Ma'am Life Journey. Salamat po kayo sa kanunay nimong sa imong mga kaayo tabang no. Salamat. Si Danila Gonzaga, wow, pinalahi. So exciting action na love story pa. Dagang salamat Sir John, amping permi diha. And may God bless you. Salamat. May God bless us all. Salamat kayo Danila Gonzaga. Annalyn Buates, kaaligre ba ning dramaha? Uy, may muot man sa tag apil. Grabe ka thrill, nakaka-excited ang next episode. Ganahan kong iloy kay palaban. Salamat sa pag-upload loads. Boy sa payan Annalyn Buates no. Saisi Morales, yes, may sumpay na do. Thank you. Labi ko, salamat dol. Always amping permi. Mitch, haha. Angelo, hadlok ka ha. Haha, katawa jud ko. Salamat Mitch. Charlene Pakana, thank you Sir John. God bless po. Excited sa next episode. Salamat Charlene Pakana no. Si Grax idol, sunod kay pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Wa nag-upload naman wa na-upload naman di ay akong request. Thanks idol. Salamat Grax no. Kana pohon basig malugaran to na imong request no nga pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing no. Panikamutang kina nampo na sa compiles non pod. Mitch apat ka heart. Arlene Matondo, kasinggit lagi og mama. Mautang Angelo ni no. Nya si ang galing Arlene Matondo. Chirpar, thanks again John for all your effort. Salamat kay Chirpar no sa kanang pag mamino no. Sa pagsuporta yun, mga nindot nga mga komento. Salamat kayo. Analuna Canonio, God bless you sir. Paabot yun ko sa part 3. Thank you so much. Grabe kalingaw na ko dili ko katulog paabot sa part 3. Please, wala tanan nako kakapoy. Thank you. Salamat kayo Analuna Canonio. Nya Brigida Hintapa, makatawag ko ay si Luisa raman makausab aning Angelo kay klaro kaayo ang flow sa love story nila. Inani ang type sa story ako ganahan from bad turns to good. Parang Mature Garden lang ang pig. Gisa Montesino, nalingaw ko paminaw. Salamat no. Gisa Montesino. Brigida Hintapa, thanks dol. Maog yun ni akong giatangan ay kilig kayo sila Eloisa ug Angelo. Berlio Kugonon, tagal ng part 2 idol. Part 8 na taron. Brigida Hintapa, next part na idol kay excited na kayo ko. Si Angelo Rasad mo
masod sa laang niya na ma-in love yun ka na ang Eloisa Angelo. Marks Jackie tagal ng part 2 part 8 na taro no nalit kong basa Brigida yung tapa awa og wala hapit mamatay wala kasangpit mama si Angelo magyod no nya ikaw lang sapat na salamat sa part 2 upload admin sa paya no si Florita Caburberde wow nice ang drama sir thank you so much sa paya no Marks Jackie buti matalino si Luisa hindi pa rin siya hindi pa rin siya pakampante no salamat Marks Jackie Camilis Cana part 3 loads I can wait to part 4 part 8 na taro no late na kong basa no unya taas naman kayo itong intro kaya niabot ng 20 minutes so di na ito maglanga no pasensya kayo nga mag vlog ng gitaro no okay paminawan niyo yung part 8 sa Langit Ka Kilat Ko. Never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies, and I'm not proud of my address. Kumusta mga higala? O karon sa laing sumpay ning atong sugilanon. Langit ka, kilat ko. We don't care. We're gonna get Lexi nothings. Everybody's like this, so baby. Diamonds in timepiece, jet planes, islands, tacos on the go. Wa pa lang ka mabiyan ako. Wa ka unta magproblemang inis o dayapin ni Angelo karon. How dare you! Ah! Buset ka! Buset ka gigpaing! Kailong ni mo! Ah! Tanood! Buset! Ay! Ay! Naunsa ka? Ha? Ngano di naman na maduwing ang imong dagway? Luigi, help me please. Ha? Gusto na ko mabalik din si Eloisa. I'll just pay her services. Sige na, please, please. Oy, Miss Ayesha! Dili mo si ilon mo. Naunsa naman taong oy? Wa naman na magkadimaw imong pagunahon na, no? At sa kahit maayo, mupahuway ka una. Take a vacation. Relax. Don't push yourself. Seryoso ko, Miss Ayesha. Panamin, Ragod. Look at yourself in the mirror. You no longer look amazing. You look terrible. What? Yes. Ang buha ay nandot lang sa akong sulti. Pero, kinsa na may mubanting ni Angelo? Miss Ayesha, ayaw na problema, ha? His money will take care of that. Unaha ang imong kaugalingon. Siguro ha, nga sa imong pagbalik, mubalik usab ang Ayesha na ang akong nailan. Gorgeous and sophisticated. Daga na kayo bunga ang atong paliyatay, oh. Sunod buwan, pwede na ning ma-harvest. Ikabaligya na ni. Maog yun. Lingaw kayo kang tanaw, no? Oo, uy. Sobra pas lingaw, tay. Unya, ang ipuli na tanom, tay, taong nasad. Oh, tanaw ha. Huwag kang ipasayop sa imong desisyon. Nga, dili mo dayon pag-abroad. Lagi, tay. Tawa yung bukton, oh. Ang nagkugbalik. Tatay, sad, uy. Pariglahan, lagi akong bukton. Ngano ka, tay? Kumusta na ka sila? Oh. Wala naman tayo balita nila. Mag-5 kabuwan kapi naman. Tay, focus na lang ta sa ato, ha? Di na lang ta manghilabot sa uban. Abi, bebe, mag-selfie ta, tay, be. Background na to ang atong mga tanong nga paliya. Dali. Sige. Uy, kinsa na sila? Ma'am Eloy! Ayaw na lagi ng Ma'am Eloy. Eloy na lang, kay dili na ko taga-asyenda. So, mauna ni tanan? Nalista na ni sila? So far, may balik naman ang maayong dagan sa negosyo. Kaya naman tingali ni mo nga ikaw na lang ang modumain eh.
Nga naman, ma. Ikapoy na ka. Dili man sa ingon ni Ana nga kapoy na. Ang ako lang ba, nga balikon ko na sabtong hasyenda. Okay, ma. Panahon na sab nga mo relax ka. Hanggang pagbalik ko preskong hangin sa probinsya. Maog yun, Angelo. Sige. Ato na isip lang yung pagbuhi sa posisyon. Dayon, ihatod di ka sa asyenda. Imo kong ihatod? Oo. Ano bang marang nakugang man ka? Walang. Abi mo gud nako og dili ka paandam nga mobalik didto human sa nahitabo. Ngako ba? Tingalig na apa ang trauma. Ma, may pasalig ang mayor nga na-neutralize na ang mga bandido. Ug uwan pang mga kadudahang mga pundok sa tong lungsod. Ug misalig ko sa pong sa mayor, ma. Hinuon. O gwardyado na sa napalibot sa hasyenda. Wa na kita'y angeng ikabalaka. Okay, ma. It's a date. Ihatod ka balik sa asyenda. I-off lang ang aircon, Angelo. Ablihan lang nato ang bintana. Gusto ko muanggap sa hangin sa probinsya. Okay, ma. Nana. Wow, kabugnaw sa hangin. Gamingaw ko ining hangin na. Kahil ako naman hinuon ko. Wow! Kanay sa hangin nga, may dapat sa akong aping! Oh! Nostalgic tayong feeling! Paibos ligid, Luigi. Balik naman tayo sa syudad. Igo na itong ihatod si Mama. Ha? Ay, abi na kung tomorrow ba mo balik, sir? Ibinuha nga natin ka, Luigi. Ay, abi na kung seryoso, ah. Thank you, sir! Oh, di na sa familia area. Nagpasabot na. Doon na lang ta sa asyenda. Nganong daghan mang tao nagpaingon sa dapit nila ni Iloy. Paingon ka na sa ila. Bitaw no? Hala, may nahitabo ka ba? Angelo! Ma, please. Wala tayo labot nila. Angelo! Tingalig! Tingalig ba yung nahitabo, sir? Tanawa! Nagdali ang mga tao, ah! Ang uban, nanatag yun! Sige na, Angelo. Sige na. Muhapit lang ta. Maniguro lang ta. Basin pag nagkinahanglan sila sa atong tabang. Matay, hapit naman may laki ang tani. Uy, dali na sila nagkatun siya mong itudlo. Naayos ang misuhit tayo? Ops! Paul! Oy! Dili to pwede ha? Shh, ikaw kanot! Dili to mao! Foul to! Sundar ko putyok, oh? Oh, putyok, be! Kita ko, be! Oh, kana! Mauna! Say, Iloy, tarawa. Oh! Iloy! Iloy! Hello, everyone! Abi na mag-unsay nahitabo din ni, oy! Doon na din may mga kalingawan din, he? Mabiola! Luigi! Iloy, kumusta? Ilan, gimiyaw na gid kay ko pag-ayon ni mo, Iloy. Di alagi mo. Kumusta ni Paing? Hala! Ni bata lagi ka, Noy! Di ba, Tara? Wali gwapo? Ni Paing sa... Uy! Di lang sa nato pasubrahan, no? Ay, pastilan. Gimingaw naman ko ninyo, eh. Ano, kamurag doon, ha? Nagpabilin sa sakyanan si Angelo. O kamera ni Luigi ang nilahos din sa inyo kay abi na mo kung sa'y nahitabo. Kay daghan mga tao nga nagdali paingon din eh. Madam? Unsa man, madam? Magpabilin ta? Or mubalik lang yata din hikay? Nakadisturbo ta sa ilang kalingawan. Paing, Iloy, mahimo ba nga dapiton ta mong panihapon sa asyenda? Mubalik na kong puyo dito. Agig pag-welcome na lang sad sa akong pagbalik. Mahimo ba? Pasensya, ma, pero di ko magkadungan yung panihapon. Angelo. Masab na lang ko. Sige. Pahatdan ta lang unya kag pagkaon sa imong kwarto. Madam, pero wa man gito mo pasalig si Iloy. Uy, niingon naman tug tan-awon lang. Muanhi lagi to Luigi. Muanhi to sila si Paing.
Iloy! Iloy! Tay. Uy, anong wa ka man mag-ilis? Nagpaabot na to karon sila si Mariviola. Di naman ko mo siya Mari, tay. Ah, ikaw gani. Mama maghapon ang imong tawag niya. Oo, maikog naman ko mo bakoy. Pes maorsag ko. Sige na, pag-ilis na. Ay, kinilang ko yung kusulubon, tay, good. Di bitaw na party atong atuan. Pero Iloy... Kini na lang, good, tay. Okay naman ko na yung kisulob, ba? T-shirt o prontong. Luigi, mo anhi pakha to sila? Hala, uy. Kalain sila kung dili sila mo anhin, no? Nag-andam ba yung pagkaon? Makasabot ra ko kung dili sila mo anhi, Luigi. Pangaon lang mo, ma. Di na tumani ang inyong mga bisita. Madam? Tagaan lang nato 15 minutos. Kung dili gyud sila mo abot, mga una lang ta. Niya na sila. Oh! Thank you, Lord! Sabi yun na ninyo, ma. Ayaw na ako ninyo disturbo, ha? Oy, Hala, uy. Ni-walk out yun si Sir, uy. salamat. Salamat nga wa gyud ko ninyo pakyasa. Pasensya na, Mare. Aw, hindi naman di ako, Mare. Paing, kung unsay komportable nimong itawag nako, ipadayon na. Salamat, Mare. Okay naman sa good na. Kinsay na sayon, doon na pa. Luigi. Sorry po ha, nasipyat lang. Pangaon og maayo, ha? Oh, timi-timi manggod mo. Ako ba yagin ng gipaluto, ha? Para ninyo. Si Angelo di ay, Mare. Ganina ra ni kaon. Di na yun di ay siya ganahan matubang sa akong mga dagway. Tay. Ay, kumidya na to eh. Lain say ato. May motor na day mo? Ay, si Kanhan, Mare, ay. Nagiprinda ko na niya, wala lukat pa. Asa man di inyong pick up no eh? Naramang gihapon. May gamito na mo magtumod mi sa lungsod sa akong mga abot. Ikaw si mo drive sa motor no eh? Puli-puli me, kamaon man si Iloy. Siya gani ang drive karon paingon na mo din eh. Oh, mao ba? Kamaw ka na sad mo drive ug sakyanan, Iloy? Gamay. Gamay na sagang mga gisulti girl. Tagwan-wan tag yun. Ayaw ko kauwaw. Kamera ni ni Madam kamera ni. Ay, nabaguan na ni siya, Luigi. Taon-taon lumanggod nga, huwag makaani sa sinda. Pues, ni anak ko, makaano'y nasad mo kanunay. Siya ra ang katawa. Siya ra ang malingaw silang gipanagsultihan. Apil siya sa pundok, pero muragwa siya ilabot. Lain kaha ang yagyunahon ha? Ako kaha? Nagunauna ka siya na ako. Nainomdom ka siya sa mga pagitabo ka na ito din sa asyenda. Dako na siya kausaban. Mibalik na siya sa pag-ailoy sa nga una na ko na ilan. Nagsulubog na kong t-shirt. Dakong purol. Nagsulubog ka nga pinabalay. Di mailahan kini. Ngawa siya mangita og lain. Di na lang yung kumaawaw ni mo, ha? Oh. Mahal ta kaayo ka. I love you. Maong balik na diri. Di ko malimot niyang itong gisulti sa telepono. Ug nalipay ko nga. Wa ka mangita og lain, Eloisa. Tingali. Ako paghihapon ang naasin mo kasing-kasing karon. Ako patingali. Ganong gikulpaan man kong maayo. Dili ko mahimutang. Nagtanaw ka siya na ako sa hilom karon. May mga nahinumduman ka siya. Feelers na ako eh.
Okay ka lang. Okay naman. Okay rakit ko. Di man gud ka okay. Klaro man. Ikaw pa. Ay, namuwa siya. Patuyang man ka, Luigi, uy. Madam, naipaing. Magpalahi sa ming duha, ha? Magchika sa mi. Kaya bubalik na ba mi ni Sir Angelo ugma sa syudad? Sige, Luigi. Mugay na kog laing adlaw nga magsulti mi. Wa na may problema. Kay ni naman ko. Sige, madam. Tana, girl. Adto ta dito na pita ay. Tana. Asam to sila ni Luigi? Uy, gago ng bayuta eh. Naging-holding hands pa kang Eloisa. Oh, uy. Labaw pa man kong gago. Wala man ko'y katungod nga mangigi. May pa si Luigi. Nagkakupot siyang kamot. Mubalik lang ko sa kong kwarto. Tingnan niyo magkabantay pa sila na ako. Asa man ko ni mo, dad, uy. Di na lang gud ta. Magchika na magkata. Okay. Sige, dinil lang ta. Sige na. Chika na. Girl, seryoso niya? Bahin sa unsa man? Top secret ni nga, bago lang yun ako nahibawan. Actually, kami di Madam Viola. Bahin sa unsa man? God, help me. Oh, ngano ko taong nanguros man ka? Ang, nanumpa mo ko ni Madam nga, dili di ko musulti about ini. Bisan kinsa. Bisan nimo. Bahin sa unsa man lagi na. Kulbaan naman sa tanim mo, uy. Pero, kay bawo ka, karon nga nakita ta, murag, di man yun mahimot na nga akong kalag, uy. Kung di na ako isulti nimo. Naghana sa di magpasakalye, uy. Unsa lagi na ba? Girl, isaad yun ako, ha? Nga, awa yun kailangang sultihan. Bisan si tatay nimo. O, bisan si Sir Angelo. Uy, ngano ko taong musulti man sa kong Angelo? Unsa lagi na ba? Uy, wa man sa tay Bible, uy. Ha? Ngano nangita mo kag Bible? Kay, papanumpaon tagyod ka at tubangan sa Bible, no? Nga wa kag gisultihan bisan kinsa. Luigi, bisan wa pa'y Bible, nagtanaw na to ang Ginoo, no? Unya, musaad ka, ug manumpa ka, nga wa jud kay sultihan bisan kinsa about ini. Akong isaad. Ay, isa mo taong kulba, uy. Unsa lagi na ba? What's gamay ba? What's gamay, gul? Ako pag ipakalma akong self, eh. Murag, nagkurugyog ko. Sige. Basta di ka musulti, mangutanag yung kung Mama Viola ba? Ay, sus Maria Joseph, Diyos ko, Lord! Oo, lagi, musulti na ko, ah. O, ayaw yun taong paghisgot ini kang madam. Unsa lagi na? Luigi, hapit, naging mahurot akong pasensya. Okay, musulti na ko. Pero, ako lang ihonghong, ha? Oh! Ay, Diyos ko. Dili ko makatuo sa gisulti ni Luigi. Mauday ni rason nga. Iyang ipanalify ang among kasala. Gusto ko mong katawa pero dili ko makahimo. Nahibaw ko unsa di ka seryoso para kang Angelo. Wa ko kay bawon sa akong gibati karon gawas nga na shock ko. Mismo si Sir. Wa mahibaw nga nahibaw namin ni Madam siyang problema. Nakahigayon magumi ni Madam sa pagigsulti siyang doktor. Katubang atong giadto sa una. Kahinumdum ka? Tingali ko nakiksulti ko atong higayon na sa doktor. Tingali, dili unta mahitabo ang mga nahitabo. Gusto si tatay. Nagtakoban na gid ay siya. Og
Mahal kina ko niya. Mahal kina ko ni Angelo. Lord, i-guide ko. I-guide ko sa maayo buhaton. Dili mahimong akong pasagtan si Angelo nga mag-anto sa hilom. Tabangi ko, Lord. Tay? May isulti ko. Sa man? Manarbaho ko sa syudad. Ha? Tarong gani, Iloy. Seryoso ko, tay. Manarbaho ko sa syudad. Mang-apply ko sa kompanya sa mga muntalban. Uy, hagis akong amahan, uy. Pinabuhay-buhay, bas kutsara. Ay kung kumidyahin yung anak, Lisa. Pusdak man sa akong pangan. O sa minasol si mo, o. O sa man? Seryoso na? Seryoso ko, tay. Pero nga naman. Basta lang. Sugoy basta lang. Sugoy ng katarungan na. Huwag ka manggani mo dayon pagdarga sa gawas nasod. Kay ingo ka, manguma na lang ta. Nya karon, kalit ka ni sultihan ha. Di ko mo tuo nga hinungdan ay. Nagi hinungdan, tay. Sa gani. Aron madool ko ni Angelo. Ha? Parehas kin mong reaksyon ni tatay, ma. Pero, kasabot ra ko. Dili ka tuuhan sa? Iloy, tinuod ba yun ni? Wa ka ba magkomedya? Tinuod, ma. Pag-ingon gud ni Luigi nga, wara magbalik sila si Ayesha ug Angelo, ug wala ing girlfriend si Angelo. Gibati lang nako nga tingalig. Ako pa'y nag-occupy sa iyang dughan hangtod karon. Musaway lang ko pa dool niya, ma. Dili na ko ipamugos akong kaugalingon. Siyempre, maniid pasad ko. Pero, basin lang. Di ba? Ma? Iloy, huwag ka lang masayod sa akong gibating kalipay karon. Salamat. Salamat kaayo. Dili ko kahibaw unsaon pati ka sa pagsulti. Puno kayo ang akong dugan. Wa ko'y mga pungay kasulti gawas sa pasalamat. Ampo ko, ma. Nga panalanginan lang unta sa Ginoo ang akong mga plano para namo ni Angelo. Ubanan ka sa Diyos, Eloy. Ubanan ka sa Diyos. Hey, aplikante lang ko, dili artista. Seriously? Mang-apply ka? Motrabaho ka din, he? Kunin niyo kong dawaton. Wait. May manggawas na. Murag naburog pa ko da? Ako lang sure nga, wa ko magdamgo o nag-imagine lang. Tara. Let's go somewhere. Oh my God. Kaila kong ko siya mong gisulti, girl. Sige. Suportahan ti ka. Pero, please, yun ha. Ayaw yun in town. I-confront si sir about siyang problema. Nahibaon ako sa kong buhaton, Luigi. Ug wa na maapil sa akong plano. Ako lang sure. Nagsugod na sa kog research. Bahin sa iyang problema. Okay. Og, tabangin lang sa kog ampo, ha? Of course. Of course. Always good na. Og tabangi sad ko nga makasud og trabaho sa inyong kompanya. May resign si Iris? Yes, sir. Pero, wala problema kay doon na tayo nakapulis niyang posisyon. Mo ba? Okay. That's good to hear. Pero pangutana, magkamaw ka siya sa trabaho? I guarantee, sir. Kung mo na, wala problema. Do you want to interview her, sir? No need. Isalig ko siya mong judgment. Thank you, sir. Okay, ikaw na bahala niya. Basta kay nga ako lang, nga way problema nga may tabo tungod lang kay bago siya sa trabaho. Noted, sir. Okay. O, schedule ako today.
Hapit ako magduha ka semana din eh. Pero wa pa mahibaw si Angelo nga usan ako sa iyang mga empleyado. Hi! Uy, Luigi! Hello! Sir, mag-sir na kunin mo din no? Yes! Kinahanglan. Kay mo isa ang kilay sa mga people kung imo rang ibundak akong name. Okay rasad nga, wa ko dada ni Angelo sa una din he. At least, why chismis kay wa may makailan ako nga mga tao. Wow! Mao gyud. Kano sa baka may bawo si Angelo nga nagtrabaho na ko din he. Huwat lang, girl. Kay one of these days, muadto ka ra siyang office para sa mga reports. Or if naa siya pangutana, ipatawag ka ra niya. Mao ba? Oo. Kulbasad ka may da. Unsa kaya reaction ni kakita niya nako no? Oh, siyempre. Masyak. Hello, everyone! Did you miss me? Luigi, tingaling makita ko ni Aisha. Focus lang sa imong trabaho. Uy, ako'y bahala niya. Hi, Miss Ayesha. Nice to see you back. Wow! You're so gorgeous. Oh, thank you, Luigi. Oh, hey! Do I know that girl? Oh, Is that Eloisa? That's Eloisa, right? What is she doing here? please. Ayaw pag-iskandalo, okay? Tana sa akong private office. And let's talk. Uy, ikot sa ba? Hindi ka muli ano? O hinamdumi ha? Nabit ang bayad ko. Laki pagyapon ko. O mas kusgan pa ko nimo, okay? Dali. Oh! Here we are. Pwede na ka mo syagit. Now tell me, what is that damn woman doing here? Okay. I will answer your question. Pero sa dili pa, muhangyo ng kunin mo ha? Nga stop acting like you are still a teenager spoiled brat. Okay? Ano ba tayo ang imong gorgeous and sophisticated look? Kung maura hapon ang imong taras. Ops! Patiwas ako. Ay ako si guys imong mata ha? This is a friendly advice. Hindumi ha, nga maopay imong pagbalik. O gusto ka for sure nga may impact ang Sir Angelo ang imong comeback. So, mas maayo tingali nga imong ibagay sa imong look ang imong lihok. Ayaw na pag-hysterical, we, as usually do. Kaya kung maulang gihapon ang imong ipakitang lihok, pues, I assure you, nga mausag gihapon ang imong madawat nga response from Sir Angelo. Ayaw siya, anugon kayo ang imong effort. Anugon kayo ang taas na panahon nga imong gipangandaman. Gets? Kung gusto kang may impact ang iyong panagkita pag-usab ni Sir Angelo, ipakita niya nga nausab ka na. Mura gusto ka. Dili ka na! Hustog din ko. Or ako lang tubagon ang imong pangutan na bahin kang Iloy. Actually, wa may baw si Sir Angelo nga usan na sa iyang mga empleyado karon si Iloy. Ako! What? Yes, ako! Ako ang ni-hire niya. Excuse me by the way. I am the new HR of the company. Mao nga, sa dili ka pa mupataka sa imong mga moves, huna-una una, o planuha-una. Okay, gitagaan ng tikaw mga tip. You should thank me for that. Ay, nilakaw, uy! Wa mo pa dayon og adto ni sir. Tingali, iya pa to gitarong ang iyang putok. Iya pa tong ipahilon na sa dili pa siya mobalik. Gitiming sa kahigayunan sa? Mao pa sila pagpakitag balik atong babayhana? Oo, kaya ako man to siyang gitambagan ngun nga. Mas maayo nga mubukasyon una siya. Kaya siya na kay siya tan-awon, uy nga magsigsunod kang sir. Naminaw mo sa tang bruha. O karon, napakita ang balik. Doon na gid laing challenge ang akong mga plano para ni Angelo. Pero okay ra. Ato bangon ko na. Kana, good! That's my girl! That damn Luigi is right. Dili pwede nga. I'll play with the same cards again on Angelo. Anong kumakaw na kuna dayon ini? Bobo! Bobo!
will never forget that moment, Eloisa. Maimo kong gitawag og pogo. Pwes, akong ipakita nimo na dili ko buo. Dili! Oh, Surprised? Well, people change. Things change, and I'm here to change for the better. That's why I'm here with a business proposal. well, okay. That's good to hear. Oh, nagalitan ko, pero sa ko ng gingon, this is good news. Welcome back. Thank you. So, pwede na natin i-discuss ang akong proposal? Sure. But not this time. Puno ako schedule karon. Pero I promise, ako nang i-apply sa akong mga priorities next week. Next week pa? Sorry, Aisa, pero I'll be flying to Germany this week. Strictly business. Oh, I see. Okay, magpaabot ko. Good. By the way, can I invite you for dinner tonight? So, nag-dinner ko nun sila. O sakit ko na kayo yung dughang kipagkahuman. What na? Siya, ni paulit siyang kunda unit. Si Sir, ni paulit po sa bahay. Amis ko na tayo siya siyang surfing. Nakahimod ko na siya pag-behave. Lagi. So, determinado gid ay siya makuha ang atensyon ni Angelo. Kaaya! Kaya gisunod mo niya akong advice. Maayo hinuon. Pero, ayaw ka threaten ha? Oh, waoy. Ni anak ko ang tanang alas, Luigi. Wakoy ang kabalakan. Woo! Yes! That's my girl! Okay, naluto na! Let's eat na! Ako, sir? Imo kong ikulig sa inyong trip? Yes, Luigi. Actually, nagkinalang kong duha. O, ikaw lang tingali pili kinsa imong kauban. Pabok na karon dayon. Okay, sir! Sige, sir! No problem! Ako ni bahala sa tanan, sir. Asa naman mo, Luigi? Ganihan ko diri. Pag-pero yung pinabot, sir! We'll be there in a few minutes. Okay. Naro ko diri sa coffee shop. Diretso lang mo diri. Okay, sir! Actually, sir! Nalantaw na ka na mo, sir! Sige, sige. Mag-order lang ko daan para ninyo. Okay, sir! Thank you! Nausam ko. Di ka pagkusog ang kuba sa kundukan. Tukod kayo ng kaping akong ginom. Miss, doon ako i-adog order. Hi, sir! Nanami! Oh, Hi, sir! oh, Sir, siya ang bago na tong empleyada, sir. Siya ang nipuli ni Irish. Siya ang atong kauban sa biyahe karon. I need an explanation to this, Luigi. I know, sir. And I'm ready to explain, sir. Sige. Kamu na order siya yung gusto. Thank you, sir. Wait, girl. Kung sa imo, eh. Oh, kunon sa imo. Mauna lang sa ako. Di ko makatuoy nila. Si Eloisa. Usa na sa akong mga empleyada. Wait, tingog ang akong amo. Dili ka din po tanaw na ako. Gituyo ka din ni Luigi nga magtupad ni Angelo. Or na timing raw. Taon sa doy. Huwag kita mahimutangan. Dili siya komportable nga nagtupad mi karon din sa aeroplano. Na-shock pag ini siya. Huwag din niya tama. Sa man eh, dam ko. May nagdam ko rin eh. Kaya rin umatan ako. Gago mo gini si Luigi. Sa may nasuot siyang utok. Gini si Luisa. Sa may sinasuot sa utok ni. Di pala importante kaya ako atungon sa Germany. Di ba cancel ko mo ni Behi, ba? Usa, tinuod ka mare. Huwag kami kumidya. O ganos aman mahitabo nga nagkomedya ko nimo pa eh. Ganos Wa pa yun noon. Pero murag di malanggo ko makatuo yung balita. Pues, tuog yun kay mao pa lang gyud ilang pag-abot sa Germany. Oh, tanawa oh. Nga, may gipadla nga picture si Luigi.
Strictly business ni nga trip. Kung matagutlo, importante. Pero wag-usik kong pipila kagutlo para sa pagpaminaw sa imong explanation. Mo explain ka nga nung kauban to karon si Eloisa. Okay, sir. Ni-apply na siya trabaho, ha? O, nahitabo, nga bakante ang posisyon ni Irish. So, ako siyang gidawat. Tungod kay qualified siya sa maong posisyon, sir. O karon, ato siya kauban din tungod kay imo kong ingnan, sir, nga ako'y bahalakin siya akong pilion. Nga atong ikauban din, o siya akong napili, sir. Okay. Dawato na ko karon ng bullshit ni mo explanation. Pero siguraduha lang yun, Luigi. Nga dili magkahatag og problema sa atong tuyo dinhi kanang bayaran. Yes, sir. Supposed to be 1 week na itong business transactions. Nahumara na ito within 5 days. So, we have 2 days extra. O di na ko pwede i-discredit ang inyong participation sa mga success. Thank you for being so efficient. Congratulations to our team. Thank you, Luigi. My pleasure, sir. Thank you, Elisa. Actually, you surprised me. Thank you, sir. Di naman tingali kinang lang mag-share ka kung what as trabaho. Mas maayo ng maanad ko, sir. Okay, kung ba mong gusto. Oh, uy. Kung nanuwag mo si Mr. Horst, sa may tuyo eh. May problema ka? Oh. Yes, hello, Mr. Horst. Ah, I see. Okay. I'll get back to you in a while, Mr. Horst. Okay. Sir, may problema? Eloisa, Ako? nangayo siya sa imong number. Gusto kang i-invite og dinner tonight. Ha? Iyan gibalibaran? Yes, sir. Yan giblibaran. Di na sa tingali ito maka-affect sa atong business deals, no? Close deal naman to. Dili na. Pero, anong gibalibaran man ni Eloisa? Dili siya ganahan, sir. Oh, mo ba? Iyan yung siya ka na opportunity. Wa ba siya mahibaw? Nga usa sa mga pinaka-successful businessmen si Mr. Horst din sa Germany. Ako bito siyang giingnan, sir, pero dili man gyud siya, uy. Kung mo na, magkabang ka gid kun yung duha og panihapon unya. Anak yun, sir. Okay, kitang tuloy mag-dinner. O sa inyong plano, ma? Actually, sir, wala plan ugma kay wala may mag-expect nga doon na ditay time nga musuroy. Pero, later, akong itry og kontak ang akong kasin nga niya sa Germany. Amot kung doon na ba din niya ang ila? O kasi ko idea. Pag-shopping lang mo, taga-atabog bonus. Okay, sir. Dili na lang ako kontakon akong kasin. Uy, mag-shopping namin ni Illinois. Ano sa bandayon? Pwede na magulit mong kontakon. Pag-umusta lang, hindi ka man. Pag-shopping mo doon. Okay, sir. Nice idea, sir. Ikaw, Luisa, huwag magtingog-tingog. Okay naman ko, sir. Oh no! Nagbidyo po, sir! Oh my God, ang akong kasin! Ano naman po niya, oy! Kaya ba gahadis siya nga niya ako sa Germany? Tubagaw na, Luigi. Or di ka ba sige pangutana? Okay, sir. Hala, oy! Tanatol man ko. Isiso na ninyo, ha? Hi, July! Hi! Kumusta mo ka? Ay! May mo bang mahibaw nga nung may apply ka sa Montalban Incorporated? Oh. Doon na rason nga nung imong gibuhat, di ba? Unsa ang rason, Eloisa? Nga nung imong gibuhat? O sa rason nga misuod ka trabaho sa Montalban Incorporated? Sa kadaghan mong applyan, nga nung sa Montalban man? Nga nung dili man. Oh. Praktikal lang akong mga rason. Una, aron sigurado nga madawat tungod sa connections. Oh. Ikaduha, willing ko mo trabaho bisan unsang posisyon. Qualified man tingali ko nga mahimong janitress pananglit maoray bakante. Wa kay laing rason? Kanang mas personal? Kung nagduda ka, imo sa nakatungod. Basta ako, mutabaho ko tinarong aron dili mausik anyong gisweldo nako. Okay, I'll take that. May lain ka pa bang pangutana, sir? May bago ka bang
boyfriend? Bisan ex-boyfriend, sir, wa. Ex-husband ni noon doon na. Oh, Bisan ex-boyfriend, sir, wa. Ex-husband ni noon doon na. wag yun si Musam. Very witty. Wala siya masyadong naghatag sa kalipay na ako. Usama higayon. Naghatag sa buong kasubong. Kalipay, tuwad ka nakita mi. Nagkauban o nagkasulti. Pero nagkapasubo. Tuwad ka ikaw lang ko sa pagtanaw niya. Ikaw na lang ko sa pagsudong. May pader na nag-uwang namang. Doon na. May bago ka bang boyfriend? Ngano nang ta na magkasi ato? Nakuyawan nga tingalig ako na siyang kiilisan. Wa ti ka ili si Angelo. Bisan atong panahon nga wa pa ko may baho sa tinuod nga hinungtan sa imong pagkapugnaw. Wa ko'y kipuli nimo. Sayod si Lord, Ana. Lord, ikaw ang nahibaw sa tinud-anay nga mga suod sa among makasing-kasing ni Angelo. Niingon akong humana ang among istorya. Pero wa pa man di ay. Mao nga tabangi ko, ha? Sa tinuod lang, galibog ko unsaon. Pero tabangi lagit ko, Lord. Ikaw na pangitag paagi nga masumpayan ang among love story. Maningkamot lang sa kong ako. Tabangi lagit mi, Lord, ha? Tabangi mi. Sir, mawagin ko mga 6 hours, sir, ha? O di mo na ako pwede danon si Iloy God. Naibawan ba siya? Oo, okay na to siya. Magpuyo na lang kuno siya sa iyang kwarto. Sige, Reggie. Okay, sir. Thank you. Kaluoy sa Luisa. Niya siya si Germany pero kutob na siya ning hotel. O sa venue sa mong meetings at umiagi mga adlaw. Di masad ako pwedeng pugnan si Luigi ang makikita siyang paryente. Doon na pagtayo ba? Magkasuroy pa sila ni Luigi. Laayas at magpuyo ini kwarto hawi. Pero hinuon, pahuway grande gid ni. Wala ko'y buhaton gawa sa matog ug makaon ug mag-internet. Pero ni ana man gud unta ko ining lugar. Mas nindot unta nga makasuroy sad ko. Pero sige lang, naapay ugma. Tanawa tanawa, oh. Nag-vlog na si Luigi. Pero, lain man ning iyang mga kaubanan. Iya ko nuning mga igaga o pamilyain eh. Uy, hain man di ay sila si Angelo og Iloy. Hala, Marie. Nag-date ka og ila ang duha? Oh, Di mangguli posible, Marie. Managtiayon ba sila sa una? hinoon. Pero, Marie, excited naman ko, Marie. Oy, basig makahulman na to silang bata dito. Made in Germany. Oh, Marie, mura mong gagnasupo. ay, kung ingon pa lang unta ni anak ka sayon, Paeng. Usay bot mo, iba sabot, Marie. Oh, Uy, Paeng. Hello, Tita Viola. Ay, siya. Oh, naalagi ka pa, Eng? Unsay imong gianhi sa asyenda? Ha, Ayesha? Wa din si Angelo, tuwa sa Germany. Yes, I know. Nianhilan ko para maduaw nimo. You know, para makiklose akong future mother-in-law. may gani, kay wa ka mo kuyo sa Germany. Well, I know nga business trip ang giadto ni Angelo. So, nagpabilin kong magpaabot siyang pabalik. Noon, may rosab nga wa ka dito, kay wa sila istorbo ni Iloy. O, unsa tayo mag-isulti pa, Eng? Unsa Iloy? Ngano? Wa ka ba di mahibaw nga kauban ni Angelo sa Germany si Iloy? What? No!
Unsa man ron? Telepono ron. Uy, ang telepono man din ning hotel. Sa kailang tuyo. Hello? Natuog na ka? Angelo? Ay, sir? Sorry, nalisturbot ka. Katuog na nagbalik. Nakamatan ako. Pasensya na. Unta di ay, ngano di unta? Sigurado ka nga, di ka matugog balik. Dili na. Galing na kang nanawag? Unsa man unta? Pagandam niya, manurita. Sure, oy. Lagi, gilaan sa gudre. Gusto ko musuro eh. Kuyogon lang tika kay. Wa man sa Chiloy. Sige. Mangandam ko in 10 minutes. Wow. Wa mo balibad. Mao ni ang Brandenburg Gate. Mao ni pinakasikat din sa Berlin. Ang ako na ilan sa Berlin? Maura man ang Berlin Wall nga kunwa ko masayop, natumpag adtong 1989. Wow. Doon na sa naked knowledge sa history, ha? Doon na sa duoy. Ganahan ka ma to? Wa na gito ang original wall, pero murag doon ay portion nga na preserve o gibuhatan na nilag memorial para sa mga turista. I think, sa man, mato na? Ayaw na lang, uy. Di na lang kayo na magpalayo. Okay. Adto lang to silang shopping center. Mangita tatog kung sinindot ka pa sa lubong. Oo. Sige. Palitan ako sa tatay o pasalubong. Tana. Angelo? Ay, sir? Ngano? Mong kamot. Ayan na. Sorry. Sorry, ha. Nigunit man dayon ko si mong bukton. Sorry. Okay na. Okay ra nga. Mugunit ko? Mugunit lang ko, ha. Ha? Ay, dili day okay. Sorry again. Ay, naka-first base kid ko. Klaro kayong naiking siya pagunit ako ganina siyang bukton. Naibaw kong temporary lang na ang imong problema, Angelo. Og naibaw kong dako kayo kog ikatabang nga masulpan na. Hinahinayon lang ako. Aron sa inanay, makaamgo ka nga dili day na permanenteng problema, ha. Nausap ko kanina. Mura ko napasok. Pagunit niya siyang bukton. Ikulpaan ko mayo. Murag diriak ang... Pero... Di lang maglaong pa. Lisod na nga maayo pa rin. Di na lang kumulaho. Ganahan ta si tatay ini. Pero, bisan unsa tingali nga akong paliton para niya. Ganahan man tingali siya, no? Basta gikan sa nagmahal nato ang muhatag, ganahan man gyud ta, di ba? Si Mama Viola, dili nimo palitan? Ang akong buot pasabot si mama nimo ba? Palitan na sana ko siya something kana lang nga ma-afford nako. Pamilya ang diha, bisan unsa nga ganahan nimo. Ganahan mong paliton para nila. Ako rin mo bayad. Ha? Sige na. Aron malipay sad sila nga may pasalubong ka para nila. Sige, pamili na. Asa naman to si Angelo? Murag mahalong na baning akong napilian para nilang tatay ug Mama Viola ta. Asa naman to siya, uy? Ang kuyaw inig ba pasangilan kong nangawat? Oo na lang, imong napilian. Kuya na. Ganong gwapo man kayo siya sa akong pananaw. Hello, Isa? Sir, mauni, okay na ni? Wala kayo puno, na? Kana na lang, ug na lang ko magpalit og para ako. Kanang kami ni Luigi ang magkuyog. Sige. Ako na ang bayaran. Ako lang ang ibitbit niya itong mga pinalit, ha? Ako na ang uban, Sir B. Ako na. Sige. Mga sa ta. Ha? Dito na pita, oh. Okay. Wa siya makabantay. Iya akong gikuptan sa abaka. Ay, kanindot sa feeling. Mura man may nagsukot sa permero ini. Lord, thank you, ha? Thank you ini nga moment. Sorry. Ay,
Buhi naman sa tayon. Magpapandol-pandol ko, Bi. Ay! Oh my God! Ay! Nga naman to? Ambot! Oh, sakit daw eh. Iwas ako kasabot na ano to akong tiil. Aray. Lang tawa eh, na tinuod man pagkapandol. Ang kuyaw ay nagtawgon kong tanghagin ni Ron. Maglisod kaglakaw? Paningkamutan lang na ako. Pagudita lang ko sa imong bukton. No. Oh, ha? Pasano lang ka pinakuyan? Ha? Kalita, tarawang ko rin paper bags. Ayaw na lang kong pasana, uy. Mulakaw na lang ko. Mugunit na lang lagi ko ni mo hangtod. Makaabutas ka anan. Dool naman lang ka ha. Pasano na lagi ka? Putalikod ko, ha? Oh, baba na. Di ka makadaog na ako, uy. Ay, baba lagi. Okay. Kupot pa kayo, ha? Okay na. Okay. Ready? Get set. Hop! Hop! Bugata si Renny Moy. Ingon bitaw ko, ayaw lang kong pasana. Asula, ha? Sa may sakit ni mo. Duha na lang inuuntang injured ini. Oh, Bugata gid Renny Boy. ikaw ba? Bad kayo ka do. Barog kami. Naglibog lang na yung mga German. Unsa ta? Makabarog pa ka? Barog pa. Gunit ako. Pugdi ba akong maayo ha? Tingalig muli kitag balik ini kay di gapon ka makadaog na ko. Di na lagi. Manukad ko, ha? Gunit na. Okay siya di ka place da. Sa Pilipinas, dili gyud ka mukaon og ingon anis ha. Mukaon, magod. Storyahe. Mukaon ka kanang mga street foods na pinsadan? Kanang mga fishball o kwek-kwek? Mga ini ang ako ipasabot. Oh, doon naman sa tayo mga food park sa ato. Pero social ra gihapon. Di parehas ini ba nga mga ordinaryong tao og dili pwede ra mukaon. Kumusta na yung motel? Oh, okay naman kay gapundo raman ko. Pero iniglakaw na sad ini ron. Sakit na sad ni. Dadulan ti ka doktor na. Hayaw na. Ihat compress lang ni nako inigbalik na ako sa hotel. Sorry, ha? Sorry? Kuro pati ka gidaglaag. Wow, ta ka maingunan. Ash! Huwag kaso, uy. Happy raman ko ba? Ha? Happy ko. Nga nagkuyog ta. Pwede naman di ay ta as friends, no? Oh. Maayon tag. Okay ra di mo nga friends ta. Pero ayaw ka pala ka. Sa opisina, ikaw ang akong boss. Ha? Okay ra ka? Nga friends na ta? Sigurado ka nga kaya rin mo mulakaw paingon sa bed kay kan disputan? Gaya na lagi. Og, salamat. Yatalugit ti kalaw sa bed, be. Inay. Salamat pag-usab ha. Okay na. At least, nahiluna ka na. Ay mo mga pasalubong. Uy, kinirang daw ka paper bag ang ako, uy. Imo na ikatulo. Ha? Sige, buhat ko sa kwarto. Ambing. Ganun ko. Ganun ko man ako ikatago ang tinuod akong kibati. Happy ko. Nga nagkuyog ta. Parehas ng kibati, Eloisa. Happy sad ko nga nagkuyog ta. Ugwan anak ko ikatago. Nagkakita ka. Pwede naman dito as friends, no? Oh, pwede ra. Mas mayasad gani. Aron dili sa gilisod sa kumbahin na magpa-pretend kita suko pero ang tinuod, wah. Pwede na kita as friends. Diha na lang yung kutob. Friends. Sige. Buhat ko sa kwarto. Ambing.
Dili ni mo ikatago, Angelo. Dili ni mo ikatago ang tinuod ni mo gipati. Ako kuno ning usa ka paper bag. Dako ba yan ni? Unsa man isud ini? Oh my God! Hala! Mao ni yung ipalit na ko! Kinuha ko! Oh my God, girl! Ang anak niya kamahal! Gipalitan ka niya anang mahal nga bag, uy! Luigi, kada ko kantidad ini, uy! Ngano ko tawag iya kung gipalitan ini? Ay, Diyos po, kada ko kantidad ini! Ay, sa ako nang kingon, ang anak niya kamahal! Girl, action speaks louder than words, you di ay. Abi mo, Luigi, nakahilak ko ganina. Huwag ko kasabot sa akong gibati pagkakita na ko si Sud sa paper pack. Girl, wala ni pagduda. Dili na ma-question the feeling ni Sir Diha ni mo. Imagine, karong pa nga, wala mo. Iyang ipalitan ana. Luigi, ako lang ni iuli. Dili ko makadawat ini. Ha? Uy, nga ko taon? Imo nang iuli? Imo nang ipahatag ang ayesya? Uy, girl! Imo pa binuang, ha? Pero Luigi, dako kayo rin kantidara. Maugani! Ang kang malipay, girl. Pero Luigi... Naunsa man ni siya, uy! Mahal lagi kaayo ni. Sobra lagi di ka mahal. Hala, no? O saan mo mahon mo, ana, ha? Nga napalit naman na. Alam nga masal iuli na, bi. Di na pwede, no? Maong, girl. Tipigin na. I mean, gamitan na ba? Inibalik mo yung trabaho, gamitan na. Tanawa mga mata sa ubang ipliyada, girl. Nisiga. Tanawa mga dagway sa mga martis ay, nagtanaw sa mong bag. Na-conscious na hinuon ko ini, Luigi, ta. Tingali ko silang pagtuo. Ngayon ra ba ang tanan nga kitang duha ang kauban ni Angelo sa Germany? Nagitaas ang kilay sa mga maritis. Dili maritis baruro, ha? Kay ato ng top client, no? Maritis nga mga dismusa nga ako ipasabot. Dili ko mo mind anak nila. Kaya makaguba na sila sa komisyon. Yes! Correct! Kay bawa ka, girl. Feeling na ako, after sa atong Germany trip, musog ko na pag-develop ang part 2 sa inyong love story, sir. Dapoy. O, excited kayo ko. Really, Angelo? Approve ang akong business proposal? Actually, kinahanglan pa rin aprobahan sa Board of Directors. Pero, I assure you, this is 90% approved. Oh, thank you so much! Thank you so much, Angelo! I'm sorry. Pero, hibaw ka? I want to reward you for this. How about, ado ka matulog sa kong condo unit o niya? Miss, nagit ka ayo ti ka, Angelo. Huwag ka nagit mahibaw sa akong suffering. Hey, abi na kong strictly business na yung pagbalik, Aisa. Abi na kong guwa na yung monkey business. Angelo, maluoy-sab ka na ako, uy. Grabe na ba akong ando sa kamingaw ni mo? Angelo, I miss you so much. You just don't realize that. I miss your kisses, I miss your touch, I miss everything about you. I don't miss you, Aisa. I'm sorry. I can only offer you friendship. Okay sa may una, miss. Si Eloisa? Mao ba nga imo siya gipatrabaho din sa mong opisina? Kato ba babihan ang hinungdan, Angelo? Ay mo mahilog ka. Madunggan ka sa mga tao sa gawas. So what? O sa may problema kung madunggan ko sa mga tao? O sa may problema kung mahibaw sila nga imong ex ka na mabihana, ha? Ha? Bihan. Kung sa ba di ka mahilog? I'm so fed up, Angelo! I'm fed up waiting and hoping for nothing! O kasi may nagsugo ni mo mapabot ka. Huwag nagsugo ni mo. Karon, klaro na lang. Ganili business hindi mo tuyo, Aisa. Ano ba? Dakor ba ang potensyal ang imong business proposal? Kung diha ka pala utak mo focus. Wa ang problema. And what are you trying to tell me, ha? You're gonna junk my proposal? Usapan na eh. Ako yung labdor nga kung maki-partner ni mo. No way.
Tatay, naa ka karon sa asyenda? Naa si Mama Viola sa imong doon? Oh, diara. Oh, doon sa balik, Iloy. Tatay ha? Ha, istorya mo sa Mariviola, oh. Pare, istorya mo si Iloy. Hello? Iloy? Hello, Ma. Mupauli ko diya karon Sabado, Ma. Na ako'y pasalubong para ninyo ni Tatay. Wow! Kanindot, ana, oy. O sige, magpaabot min nimo ha? Aw, kinsa may imong kauban? Si Angelo? Ha? Ako ra uy. Ay, mao ba? O sige, magpaabot min nimo ha? Abi ra man gud nako ug kamong duha ang mamauli. O sige, magpaabot min nimo, Iloy. Okay, Ma. Sige, Ma, ha? Di na ta madugay istorya kay oras pas trabaho. Bye-bye. Taon sa di Mama Viola. Sige lang, Ma. Moabot ra lagi na. Mahitabo ra lagi na nga kaming duha ang mamauli diha. Og magdaog maayong balita para ninyo. Mahitabo ra na. Eloisa! Oh! There you are! You bitch! I hate you! I hate you! You bitch! Labi naman naman ni Angelo! Di mo kita ka! Labi ka na! Di ba isog ka? Sokol! Ano? Maaway ka ka kang Angelo? Alisa! Alisa, usama! Buhay siya! Marika, Alisa! Papawa ka na bayaran, Alisa! Yes, sir! Angelo! Angelo! Guys! Guys, huwag ko may hanaran mismo! Guys! Huwag ko yung kanilyo ako magpasan! Huwag ko yung kanilyo! Ano nagpatara ka man? Tanawar ko na imong dagway. Daghan kag kinawrasan sa naong ubukton. Nganong imo itong ipasag ng bayana? Ngayon buhaton diyan imo. O kung sa imong gusto, mag-show ko? Ipakita na ko sa tanan nga may laki ko? Ipakita na ko sa tanan kung unsaon ako pagbali-bali ang lawas ni Ayesha? Pero, Mga kinaurasan ra ni. Dili ko ka-imagine unsay mahitabo atong babayahan ako na nalipod pa ko sa akong kaugalingon, Angelo. pero dili lang nimo nga kinawrasan, oh. Oh, tanawa. Dagdugo mo gani imong ngabil. Aray, Sorry ha, ako nasabod. Oh. May mga bunog ba gani imong aping, oh. Sagpahis ang bayana. okay ra ni. Siya okay ba? Okay na ni nahitabo mo? Kaya ra ni nako. Pero, Kaya ra lagi ni nako. Pila ra ni kaadlaw mawa ra ni. sorry. Oh, Tugod ako. Naing anak na sa ka. okay ra. Dadon ka ospital. Kinahanglan nga matreating mo mga bunog sa mata. Ay, salamat. Nilupad ang impakta. Ay, nako. Loy, Ah? ikaw rin bahala din ha. Ako lang dadon sa ospital si Luisa. Okay, sir. Oh my God! Kada ko na sa damage nga nahimo ni Ayesha! Oh. Baya, mga chismosa, kabisi baya. Ang Sir Luigi, o saan ito si Eloisa ni Sir Angelo? Nagkauban sila sa Germany? Okay, good question. Ang mga dagway ba yan ninyo? Wani ang mga marites o sa mga slum areas sa inyong mga dagway. Hoy, for your information, no? O kinahanglan ha? Kinahanglan maminaw mo ha? Ang dili na mong katuloy sa inyong gibati sa pagpalibak ng Eloisa. Okay.
Get ready sang pasabog, ha? All ears here! All eyes and ears! Markahin ng adlaw, ha? Nga nadawat din ninyong balita, ha? Alang sa kasayuran sa tanan, ha? Si Eloisa, mao ang ex-wife ni Sir Angelo! Boom! Oh, ha? Nganong wala katingog? Nganong igo lang nga ang tanan? Lano, masulami naglanga inyong mga baba. Balik naman sa inyong mga trabaho, ha? Asa ka ba nagpuyo ron? Ihatod na lang tika. Ay nagbalik sa opisina ron kapahuway ka. Ako lang ipato ni Luigi ang imong mga gamit. Okay. Mo dili mo gipuyan. Oh, Pila man siya renta ini. Murag, di man ka ini okay. Daan ang mga materialis. maura man ni ako ma-afford. Di kapoy man ko. Sige, sige. Mula ka lang ko ron magkapahuway ka. Ga. Pandirtay mo lang sa ko si Luigi. Aron na isa ka magkuyugan din eh. Dili pa pwede nga ikaw lang ang mabantay na ako? Oh. Pwede? Friend? Oh. Okay na ni mo? Pero kung dili pwede, okay ra. Muhigda lang ko sa sofa. Palihog na lang kog lock sa pultahan ni kakaw ni mo. Oh, no. Di lang mula ka. Salamat. Sige, higda na. Bantayan tayo kahangtod nga maabot si Luigi. Okay. Salamat. Oh. Kapuya sa rining akong gipuhat, we. Nagpakaaron ingnon nga natuog ko pisakwa. Taon sad. Taon sad sa usa ka pinuhat. Nagbantay kit siya nako. Ni-care kit siya nako. Lord, tabangi ko kung sa may mas maayo na kong puhaton, pi. Di man sad pwede nga ako siyang prangkahan bahin sa akong nibawaan bahin niya. Tingali kung sa pa iyang buhaton. Nga imbis makatapang, makapasamot na hinuon. Pagdali, Luigi. May meeting pa ko. Uyara, may meeting pa lagi. rin siya. Sige, sige, sige. Magbabot ko rin mo. Bye. Ay, taon sa way. Lord, basta Lord, ikaw lang bahala unsaon ha. Basta kay ako lang yung itugyan mo ang part 2 sa love story na mo ni Angelo. Dili ko gusto maawawan siya. Dili ko gusto nga maubos ang iyang pagtanaw sa iyang pagkatao. Mao nga dili lang gyud ko magpasabot nga nahibawon ako. Dili lang gyud. Pastilan, tinuo ko. Kihagit ang ikot ng bayanan, ha? Supra ng iyong gibuhat sa wala. Mubalik pa man gitong babayhan na din, iba. Kay dili man tumakamao mo batig ka, uwaw. Makita gyud niya ang iyang gipangita kung mubalik pa siya din, Kaluoy taos ko alak pare. Kaluoy taon Iloy. Ako lang hanyoon si sir, ha? Nga, butanan ka imong kabaling private office. Aron dili ka matipon sa mga chismosa. Okay ra, oy Luigi. Labing siguro, dili na ko nila libakon. Kaya naibaw naman kaha sila sa tinuod, bahin na mo ni Angelo. Hinoon. Huwag ganang ibaw magbangas sila nimo. Di sad, uy. Ay, nakwa. Di na magkisgutan na nila, uy. Ang atong sigutan, no? Mao ka mo ni sir. Unsa yung tanaw? Sobrang pagkaya mo, unsa? Oh, dili na kaduduhaan, Luigi. Pues, kung mauna, di ka na mag-isip pag ganin niya. Di ba, nagkasabaya naman mo siyang doktor? Ug mo na yung gisultin ni mo? Nga imo lang yung isido si sir, ug labing siguro nga, sumadugay ug sumadali, mabanhaw ra ang matay na niyang pagkalalaki. Di man gud na ako mabuhat sa ingon anak kadali, Luigi. Una sa tanan, dili namin magtiayon. Ang angay nga mahitabo, ma-establish pagbalik ang among pagbati para sa usag-usa. Kadugay pa sa anang nga proseso, uy. Bahalag dugay basta sigurado. Ang una man gud nga ma-cure mao ang iyang una-una.
Mao naman kayo naka-register sa iyang utok nga inutil na siya. O bilisad, sayon para nako nga, danihon si Gritso-Ditso lang. Una sa tanan, di ko ka mauana no. Tudloan di ka, girl. Tudloan di ka, unsaon pag-inigat. Ikaw, gyud. Okay, sige. Pasagad di ka siyang pumaagi. Basta kay supad yung kunimo. Kung magkinalang ka sa akong advice or anything, inyo lang ko. Pero, ano ko'y gusto nga imong buhaton? Unsa man? Kinahanglan mag-change look ka. Ha? Before ka magbalik og report sa trabaho, muuna tag-report sa salon. Sa akong friend nga si Malu Amadora. Public overtake ka. Ay! Excited na din kaayo po kung si reaction sa mga tao sa opisina. Niabot nato. Pero girl, mas excited din po sa reaction niya ni Sir Angelo. Gigol ba na ba ako, Luigi? Doon na lang ba yata? Doon din kaayot ta. Mao nga, get ready, girl! Wow! Timing kayo nga ito pakabot, girl. Nagtawa pa ka mga people sa atubangan sa elevator. Oh, ha? Nagsugod ang kisa mga Marquez. Kakiwaw ni Luigi. Uy, smile na kayo silang tanan ako. Oh, wow! Siyempre lang mo. Ikaw ka ang ex-wife sa pinaka-big boss, no? Oh my God! Speaking of big boss, naano si Sir Eloy! Murag, magkasabay na ginato sa elevator! Oh, Good morning, sir. Good morning, sir. Morning, sir. Good morning. Good morning. nakita siya na to. Hi, sir! Good morning! Hi. Good morning. Diretso sa kong opisina, ha? Oh. Di ka dungog ka. Diretso sa kong opisina. Dili ko pungol. Sir! Open ang elevator! Una lang mo, ah! Tara. Ay! Oh, ha? Maghuwa ta sa pikas elevator, ha? Kay exclusive na to nila nga ride. O nakakita mo, ha? Higuptan ni Sir ang kamot ni Eloisa. O gimira pa ingon gid sa elevator. Ayaw naman pangutaan na, ha? Kung unsa inyo nakita, mauna to. Sir, nga na din nagbuwag sila. Oops! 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 I said, wa na yung mangutan na. Ah, open ang pikas elevator. Manakay na to. Naunsa man ni siya. Wa man ibuhi ang akong kamoto niya. Mura siya naglagot. Excuse me, sir. Ang akong kamot, sir. Wa gid buhi ang akong kamot ay. Oh, sige. Pag-holding hands na. Oh. Ibuhian hinoon. Sod. Wow! Mao din imong office? Kanindot. Mura mag first time na ka, ani? First time pa bitaw na ko nakaanhi. Ngano? Gidabag ko nimo dinhi sa una? Wa baya? Aw, wari ay? Wa gyud. Ang nahibaw nga asawa ko nimo sa una ang taga-Hacienda ra gyud ug pipila ka mga taga-lungsod. Pero dinhi sa syudad, labi na gyud dinhi sa inyong kompanya, wa. Wa gyud ko nimo ipailang asawa. Donald na lang ta. Kung di pa sa pag-iskandalo ni Ayesha, di pa ni mahibaw ang mga tao dinhi nga imo baday kong ex-wife. Tuod. Nganong gidama ko nimo dinhi sa imong opisina? Wa. Ang say wa? Sige na. Ato na sa department. Gida ko nimo dinhi sa way igong rason? Ato na ka. Sige na. Salamat sa imong paglangan sa akong oras, sir, ha? Late na gyud ko ini. Tuod. Nganong gidamon ko nimo dinhi sa imong opisina? Gusto ta't kang kasapan. Pangutanon. Kung nga nung imong ipaputlan ang imong buhok. Gusto ta't ka sukit-sukitun kung nga nung nagsulob kag off-shoulder ka blahos. Ug saya. Nawa ka abot sa tuhod. Sultihan taon na ka. Hindi ko gusto magsulob kag ingon adto sa publiko.
Kini ko gusto may magkagusto niya nimo. Pero wa na ko'y katungod. Wa na ko'y katungod, Eloisa. Wa na. Sula ini, uy. Di man ko katarong inis trabaho. Conscious man kayo ko sa akong gisulob. Dili gyud ko komportable. Pero, klaro kaayo nga affected si Angelo. Klaro kaayo. Ibog siya na ako. Oh. Mura ko pahoy ini. Trabaho sa kubi. Kahibaw ka, girl. Kamu yun ni sir ang sumsuman sa mga tao sa opisina. Kung mag-create ng page sa social media, no? Karong panahon na. My gosh! For sure, magbaha ang mga followers, no? The good thing is, instant fan sila sa iyong love team. Kailan ka ni Jelly Librandor? Wa. Nga na di ay. Head sa Finance Department ba? Nakahilak yung pagkahibaw niya nga ex-wife ka ni Sir Angelo. O magnovena yung puno siya para lang magkabalik mo. O kung sa siya gikilig ganyan no, sa may elevator. Kibaw ka, girl? Kibaw ka? Pagpelikula yung eksena ni Sir Ganingan, no? Ay! Mabuang ko, ah! Gikilig mo sa gano'n. Apir! Ano ka na to, ay? Huwag yung ganahan ako ni mo, no? Bitaw, Luigi. Seryoso ba? Hmm? Dili ba ako komportable ining akong gisuloob. Gilaas ka ayo. Dili na ako magingon ani. Uy! Ayaw ginaana, ha? Ang yan kayo kaana, no? Dagami yang nilugwa ang mga mata ganina. Ang mga ekals, girl. Pilit kitinanawan ni mo. Kung dili pa tingali tungod ni Sir na. Galit kayong daghanong admirers. Motoo ka ba, Luigi, nga wa pa ko makasuway nga panguyaban? Ha? Lagi. Sure, oy? Honest. Kay baw biya ka sa mong kaagi ni Angelo. Wa ba na siya manguyab na ako. Ako ba mo iyang ipangbayad sa utang ni tatay? Oh, di ay no? Unsa ka kung mudawat kog admirers ron, no? Unsa kay buhato ni Angelo? Oh my God, girl! Gusto ko mo siya again! My God! Nasuwag gina si muna huna, no? Sige, girl. Excited kayo ko doon ay other guys sa iyong story. Ay! Ka-thrilling. Di lang, uy. Ha? Di lang ko, Luigi. Luoy na kaayos, Angelo, good. Nag-suffer na good siya silom, unya ako pag yung dungagan. Hala, no? Grabe kayo ka. Paasa kayo ka. Aw, pwede mo na akong buhaton, pero di lang gid ko, uy. Di ra ba lalim ang feeling nga gidwa-duwaan ang imong pagbati. Labi na nga nahibaw ko sa hinungdan sa iyang paglikay nako. Hinoon? May point ka. Pero da, oy, naglagod ko ni mo, no? Ka-excited na gud kaayo ko. Unya, imo na yung gibaraw. Sorry, Luigi, ha? Bitaw, sa tinuod lang, gusto sa doon ako makasuway panguyaban. Pero di na lang gid lagi ko. Mangangin na sa kog laing tao, ana. Maong di na lang yun. Tingalig masuko pas Lord na ako. Nagampo bayagid ko nga tabangan mi ni Angelo nga magkabalik mi. Basin pa di ay panguyaban ako ni Angelo, di ba? Ay, kakilig ka, no? Hala! Nagigat-igat na lagi ka, girl, ha? Uy, ayaw sa pag-ingon anak, Luigi, uy. Ikaw ba? Nag-blush ba yun siya, no? Girl, okay na, uy. At least, honest ka sa imong feelings. Bitaw, dili ba ko ingon anak sa una? Lagi. Kay ba ko? Sabtalagid ko, ha? Uy, of course, uy. Sabtong tayod ka, no? Sabtong tayod ka, 1,000%. Thank you, Luigi. Love you! Oy! Ay ko ka na, ana, ha? Ako mga vision dahil nga mahimong the other guy, no? Hoy, feeler ka, ha?
Ang ka diha, pinalabi-labi man ka, unya, pinasandig-sandig na ako. Na, unsaon na lang, no? Ako pang maunan, Sir Angelo, nga mapukaw ang pagkalalaki. Hoy, Luigi ha? Bad na ha? Di na giti kapag doon. Uy, joke na to, no? Uy, naunsa ka, no? Girl, kaha ko bisa kung saan ang rumble, no? Ay, ito seryosuha, ha? Ay, bitaw. Pero basi niya gatumboy na kadiha. Ay, buyagay! Uto sa filler! Oy, pagtarong gidi ha. Hitingali bayag ikaw na gyud ang mahimong other guy. Ay, lano! Simba ko ka, girl. Ay, gabi ka ayo ka, do. Oh, kiwan. Ikaw ba na una ha? Usik yawan. Oh, sige na. Di na tayo magkisgot anak, uy. Iris na to, ha? Delete. Move to trash. Hala, uy. Naunsa naman ko. Di naman ako makatugin, eh. Di gimawasang huna-huna ang nahitabog kanina. Lord, uy. Ayaw ako kumidyahay ng ini. Thank you, Luigi. Love you. Ay, uy. Lord, uy. Ayaw na tayo pa hinumdumi. Please. Namarok akong balibo, Lord, oh. Honest. Nakuyawan ba ako, Lord? Oh, bitaw. Pero basig gatumboy na kadiha. Ay. Ayaw lang, Lord, uy. Ayaw lang daw ko himuag tumboy. Uy. Maloy tao ka na ako, ah. Pagtarong gidi ha. Kay tingali ikaw na gid unya ang mahimong other guy. Hindi ko malabot, Lord. Ayaw taon, please. Ayaw taon. Ayaw taon mo ang the other guy sa ilang love story ni Sir Angelo. Maloy taon ka na po, Lord. Kung saan ka kong sir, no? Uy, kung isang ko ni Iloy, uy, kaisog ka tong babayhan na. Kung si Bako kami, hindi pwede, Lord. Ako nga nun, Lord. Nagaman sa kugsa ni mo, no? Pero, ayaw lang ta ni Maoy isilot na ako, Lord. Maloy taon ka na ako, Lord. Ayaw taon. Oh, kiwan. Ikaw ba ikaw na una ha? Dila ko, Lord. Dila ko ma-joke ko ingon adto. Promise. Dila ko mausap, Lord. Madtumunta ko mo sa syudad. Usaong giubo o gisipon ko. Unya, wag yung kamusulti na ako, tay. Unsa may kiinom nimong tambal? Aw, tambal sa ubo. O ako siyang gabagan og mga dahon-dahon. Sa pasakalabo o gabon. Pinala kong luya. May daghan din ikot. May ikang mainom nga dahon-dahon. Tay, take po og vitamins. Palitan di ka unya, ha? Sige, kung kaog prutas, God. Padung naman sa kayo. Kita ni. Amping bayak gid tay, ha? Ikaw ra bayak gid din, he. Ikaw sab. Amping sab kay. Doon na rabay virus ito syudad. Aw, uy. Nagamping man gyud ko, tay. Siya yes, ha. Ang virus nga akong ipasabot. Ikaw gid, tay. Abi na kong seryoso kas virus. Bitaw. Super pa virus ito mabihana, oy. Okay na to sa iyo siya, tay. Sa sunod nga, magkita mi. Unya doon na nasa siya buhaton ako. Balian ako siya kamot. Iloy. Lagi, tay. Wa ko magbinuang. Bantay bitang makabalita na sa miha nga iya ka na siyang ipasakitan. Akong ipasalig, tay. Ang sunod ninyo mabalitaan, bahin na mo. Ako na siyang gibalian o kamot. Ah, sige, tay. Atoon sa nakos Mama Viola. Dayon mo ato kos lungsod. Palitan ni kag vitamins. Ako sad gani. Ngay gisipon man ko og giubo. Pero dali ra sang nawagtang kay sige man kog inom og vitamins. Unya sige sa kog inom og luya nga gipabukalan o gisagulan og lemon ug honey. Mao ba, ma? Ako sa painom sa tatay, anak, ma. Oh, pagdalang unya og honey.
Na ako'y daghan diha kay naka-harvest ng ato mga tao gani. Inyo, ma. Dili ato. Ato gihapon Iloy. Bisan gipa way bili na sa korte ang inyong kasal ni Angelo. Kabahin ka pa gihapon sa among pamilya. Dili na ka na mausap. Salamat, ma. Unya, kumusta naman mong duha? Okay ra, ma. Okay kaayo. Okay kayo? Oh, so may pasabot niyan. Nagkasinabot na mo pagbalik? As friends pa, ma. Ha? Friends lang una, mi. Sugod mi sinugdanan. Iampo lang gid mi, ma, ha? Ay, oy. Kanuna gyud kong nag-ampo ninyo, Iloy. Way puas nga pag-ampo. Og nahibaw ko, dunggon gyud sa Ginoo nga magkabalik ra mo. Salamat, ma. Salamat. Kisam na. Oh, si Eloisa. Hello? Hi. Oh, hi. Nanawag lagi ka. May problema? Wa, uy. Nangumusta ra? Nanawag ka para lang mangumusta? Oo. Di ba, friends na ta? Di man tingali dautan nga mangumusta. Oh, okay na ko. Ikaw? Kumusta ang sab ka? Okay ra, sad. Sige, uy. Maorati akong tuyo. Bye. Wait, Unsa man? niya ka sa opisina? Ni trabaho ka? Oo. Naagali ko rin gawa sa imong office. Ha? Musuod man unta ko, pero naikog man ko good maong nanawag na lang ko. Ay, ka ha? Mugawas ko. Oh my God! Oh my God! Kikiligit ko, Lord! Hi. Hi! Dali, sod. Lord, hindi ako pasudlon. Soda. Okay. Angelo? Oh. Angelo! Babe! Mahimo ba, Yesa? Angelo, mobalik na lang ko sa mong office. No, soda dito. Ako'y bahala, ini mo bayana. Ayaw! Pag-istorya mo. Oh. Ayaw siya. Ayaw pag binata. Pag-istorya mo ni Angelo kung unsa may angay ninyong istoryahan. Sige. Excuse una ninyo. Eloisa. Dali sa sod. Angelo, don't do this to me! Ug usay gusto mo akong buhaton, ha? I-welcome ti ka with open arms. Sobra lang iskandalong imong gibuhat din sa opisina, Aisa. Ug wa ko kasabot nganong di ka madutlag wow bisan gamay ug nibalik ka ba gyud dinhi. It's all because of you, Angelo! Pero dili ka magsabot kasabot! Ikaw ang wa magkasabot, Aisa. Ikaw ang dili mo sabot. Ikaw ang wa makasabot, Angelo! Ikaw ang dili mo sabot! Ako nagibuhat ang tanan! Ako nagihatag nimo ang tanan! I've sacrificed more than enough! And that woman, Eloisa, siya ang kontrabida nato, don't you see? Imo siyang gipagkasan nga wa ko mahibaw! Nagkabuwag na mo niya karon magsabok-sabok na sa tiyan nato! You can't blame me nga naingon ko ini! Dili na ko maka-afford nga ilugon ka niya pagbalik gikan ako! Dili na! Paminaw, Aisa. Paminaw. Bisan ka sa wa ko ilugan ni Eloisa gikan nimo. Tungod kay bisan ka sa dili ko imo. Di ba gisultihan ito magkaini sa una? Why kita? Why ikaw ang ako? Nagkasabot ka? No! Dunay kita, Angelo! Dunay ikaw ug ako! We love each other so much! Imo na nang una-una, Aisa. It was not love. It was only sex. Kung bisan ka na butara, dili na nako ikahatag nimo karon. Angelo, no! No! Ako ni bay ko pagsulti, ha?
Di na ko gustong magkakita ni mo din eh. Huwag kung magbagahi ka magitsi mo, ipadakop na ka. Klaro? Mao ba? Hala, uy! Naunsa naman nagbabayhan na? Luoy ba gid tayo siya, Luigi? Wag yun niya taga-igbili ang iyang pagkatao bisa gamay na lang. Da! Yes lang sa, uy! Iyan ang dinayuan, day! Sakto man tato siya sa edukasyon, uy! Ambot nagpaka-cheap ang yun na siya bayo, uy! Kung nga palang tingali ko makasiguro sa feelings ni Angelo, tingali, mo giveaway pa ko niya. Diba, naingon ko sa una nga basig sila gyud. Nga basin og, ako lang yun ang kontrabida sa ilang istorya. Pero karon nga klaro na nako ang tanan. Di gyud ako siya pwedeng taga-anong higayon, Luigi. Unya? Anong imo man siyang ipasagdan nga musuod sa opisina ni Sir? Aber? Day, imo na to siyang gitaganog higayon nga tintalon si Sir. Bisan unsaon pa niya tintal. Mo epek pa di ay. Ay, o day no? Pero, kay baw ka, Luigi? Naalagi ko'y nabantayan ni Angelo. Unsa man? Ambot lang, no? Basi nag-overthink lang sad ko. Unsa lagi? Murag, kuan lagi. Unsa kuan? Uy, karuhan na! Maka-feel lagi ko nga doon ay something ni Angelo the way mo tanaw siya na ako. Di na ako ma-explain. Basta. Ay! Ala, uy! Nagpakilig na sa ka-girl. Lagi. Honest. Pareha kanina o. Nindot kayo sa smile na ako. Unya, iyapag yung kong giagda pagsod. Murag na agi something sa iyang mga mata. Unsa man something nga? Muta. Iyapag man ka, oy, Luigi. Lagi, uy. Nasabot ko. Nagkilig mo man sa mundo. Pasuya? Nga? Si Pasuya. Ako nagpasuya? Nimo? Ha? Ay, wa, uy! Kalimti akong gisulti. Pagtarong ba? Unsay mo ipasabot nga pasuya, ha? Nagpasuya lagi ka. Kay abi, loveless man ko. Maong, nagpasuya ka ng inyong mga kilig-kilig moments. Luigi, ha? Oo. Ano naman sad ka? Sa una, basta doon ako yung mga istorya nga, ingon ini kay kilig sad kaayo ka. Support kaayo ka. Pero karon mo ingon ka na nga, nagpasuya ko. Pagklaro ko di, ha? Nagselos ka? Ha? Hala, no? Uy, wa, uy! Simbako ka, uy! Nausa na taon ka, uy! Oo, wa begit ko, ha? Ikaw na sad bega una-una. Ikaw gid nag-ingon nga nagpasuya ko. Pagklaro gid, Luigi, ha? Ay, may pa. Di lang una ta mag-istorya pila ka adlaw. Distancing lang una ta aron, makauna-una kagklaro diha. Di sa ka magkuyog-kuyog. Di lang una ka moadto sa akong apartment. Break sa tagpila ka adlaw. Unsa man? Deal? Lord, di anhigyod ko. Di gyud ba da, Lord? Murag, nakuyaw na gyud ko malisuan ko sa pangisip. Wala gyud ko makadimao, Lord. Amot na unsan ako. Wala gyud ko kasabot na ako. Oh, thank you, Luigi. Love you. Andok na yun tayo ko, Lord. Sukad na hirong gisulti na ako kay doon na lagi kausaban. Gusto na ko i-deny. Pero magara noon, nasa lang yung bayo, Lord. Bisang sa na mong paninguha nga. Mubak normal ang tanan. Lahi nang yun. Muli ko i-gyug ko. Nga na naman, Lord. Ay, parehas ka ron, oh. Udis na mingmili kayo sa usak-usak. Wala na gyud bisan chat. Pero, nakafili ko gakuwang. Murag gusto na ko makita niya. Unsa man, Lord? Nabuang na ko, Lord, no? Nalisuan na ka ako sa pangisip. Ay, tabangi ko, Lord. Tabangi ko. Oh my God! Daan pagid ko. Ikaw. Wait, ha? Wait, naguro na ako mga matakit basit dili tinuod. Ikaw yun. Nasa agad ni. Tingali. Move sa bi. Tupad na. Oh. Wag ko mag-expect, no? Na magkita ta karon. Dili pag good. Kay bawa ba ka? Nag-drive ako nga way tumong. Plano ganina akong ibangga na lang sakyanan. Then, nakaagi ko din eh.
Og wala na ko tuyo ang nga nisuod ko. Og here, nakita ta. Does God really exist, Luigi? Hala no. Of course, uy, grabe. Huwag hindi ka may bao. Well, tingali, no? Tinuod gini tingali siya. Kay nganong niaman ko. Huh? I really don't know why I'm here. Wa gali ko kay baon siya kung buhaton din he. Well, nice man sa itan-aon ang sud. Nice ang design. Nice ang mga imahe o. Ang Virgin Mary, gwapa siya. Ala no. Dili man na image ni Virgin Mary. Uy, image man na ni Saint Therese. Oh, really? Yes! O kung doon ako nung kay i-pray ni God, kunya, imong ipaagi ni Saint Therese, may bawaan ni mo nga granted imong prayer if makadawat ka grows. Really? Yes! Oo, sige. Mag-pray ko niya. Excuse me. Hala, Lord. Uy, kaluoy ka pa hana. Uy, desperada yung kaayo. Di na lang una ako mag-pray na ako. Uy, Lord, siya na yung naha, ha? Yung murag, mas nag-debut siya ni mo. Hi, Saint Therese. Tingali eh. Nasat kay power, no? Kay Saint man ka. Kay baho ka. Kapoy na kaayo ko. Kay baho si God, Ana. I just want to ask your help. Looy na kaayo ko. Nobody loves me. I just need someone to love me. Someone who will accept me for who I am. For what I am. I'm so tired na yun. Promise. Lord, bisag lagot na kayo kuha ng ayesyan, no? Kay... Pero, paluoy pa sabi ako niya. Sakto yun ang gingon ni Iloy about niya. Nga luoy kaayo siya. Nga wala na niya tigay og bili ang iyang pagkatao. Tabagin na sa siya, Lord B. Tagay siya tao nga. Makahatag niya sa iyang ikinahanglan. Kaibaw ko. Dili gyud na si Sir Angelo. Tagay lang siya og someone nga. Mo love niya for who she is and what she is. Thank you in advance, Lord. Luigi, para onsa ni paglight og candle? Para pasalamat. Bisan wa pa ma-grant ang atong wish? Dili wish. Prayer. Whatever. O sige na. Dagot na diha. Okay. Balik ko lang unya nato atong mga sakyanan sa parking lot sa simbahan. Safe na to dito. Mag-stroll lang una tayo. Okay ra nimo. Sure. Sa ako nag-ingon kanina. Wa ko'y tumong asa ko karon. So, I can go anywhere. Sige. Kita lang una BFF karon ha. For a change lang ba? Okay. At tumiaging si Mana, si Iloy ang meduaw na mo din he. Karon, ikaw. Bao ba ma? Dili siya. Wala lagi siya masulti. Kanunay na di ay mo makasulti, kay miingon ka man, ana. Ha? Dili gyud kanunay, pero usahay magkita mi. Kay bao naman ka nga usa na siya sa mga empleyado sa kong kumpanya. Oh, kanindot ka. Kung sa sunod nimong pagbalik, magkakuyog na mong duha. Alis kay paglao ma. Pero hinoon, so far, okay naman mi. As friends. Hinoon. Maayo na kaayo na. Lagi, ikaw gini ay daw na sino. Oh, unsa man ni imong dapaeng? Lipayan ako nung, oy. Nagkakita kayo tahuman sa taas-taas sa panahon. Tao-tao na gudito, tipaing. Paeng?
pasensya na. Nagdrama ko. Pero lipay magod kayo ko. Labi na nga, nibalik ang tuwag na kong Taypaing, Angelo. Makahilak man sa tag-apil ni mo, Paing. Itaw dong. Di yun matuki ba akong kalipay karon? Lipay yung kayo ko. Si Eloisa bitaw tay. Nagpabilin man nga nagtawag ni mama ug mama. Mao to nga nagunahon na sab ko. Okay naman di ay nga ipabilin ang sa may naandan nga pagsangpit bisan may kausaban na sa mong estado. Salamat to, Angelo. Daghang salamat. Uy, nanawag ba si Iloy? Kakulit niyo, ha? Ilo, anak? Tay! Oh, Iloy, ngano ka? Ngano naghilak man ka? Paing, ngano na unsa man di ay siya. Tay Paing, ako bigisulti tay. Tay! Eloisa, ngano? O sinita mo mo? Ngano ka? Ngano naghila ka? O sinita mo, ngano naghila ka? Tay, nausap lagi mong tingog. Or, nasayop lang kong pangtungog. Ako ni, si Angelo. Si Angelo ni. Angelo? Nganong ikaw naman Asa man di si tatay? Nagkuyog mo ni tatay? Asa man di ka? Dakas probinsya? Di amin sa Shinda. Tumagas ako pangutana, ngano naghila ka? Wa naman ko maghilak karon. Ganina ra to. Ngano lagi, unsa nitabo nimo? Gisakitan kog ngipon. Oh, Ngano, Angelo? Unsay nahitabo ni Eloy? Naon sa krusya, Angelo? gisakitan ko ng ngipon tay. Pagsulti mo balik tay. Tabi na ninyo, ha? Iloy. Naaday ka diya sa Shenda, tay? Naasa di si Angelo? Oo, nag-abot mi dire. Nagsakit ba kayo imong ngipon? Ano man na? Ambot, nisakit lang kalit, tay. Pero, okay ra, tay. Nitawag lang ko kunin mo. Nagpalaban na good ko. Okay ra ko, tay. Usay okay. Naghila ka ganiya o ya okay. Imnan lang din ako pain reliever, tay. Sige, tay, ha. Pasensya na. Nabala ka na hinuon mo. Regards na lang ko nila tanan diha. Bye-bye. Elisa! Iloy! Hello! Wa na? Ay, giputol naman, Mare. Okay na ko nun siya. Imna na ko nun niya pin reliever. Ay, nakuyawan ang sad noon ko kung naunsa kay naghilak man. Aw, hinuon sad, dili baya lalim ang sakitan kag ngipon. Mare, lain si Ato ba? Ngano mo to si Angelo? Naunsa naman ko. Di naman ako magkontrol ang akong mga lihok. Gamayng kisaw ni Luisa. Affected din ko. Huwag yun ako matago ang kabalaka ganina tubangan lang ni Mama o Tatay Paing. Pagkaduog na ako nga nakilak siya. Nausap ko. Anong naingon man ko ini? Hala, Lord, uy. Sakit pa yagi hapon ang akong ngipon. Pero nga nung mas nagpatikpapaw man ang kalipay nga akong gipati. Huwag yung ko magtahom. Nakurat kit ko pagkatungog na ko siyang tingog kanina. Di amin siya Shinda. Tubagas ako pangutana. Ganong nagila ka? Worried gid kayo yung tingog. Ay, murag nag-awas-awas kita nga akong kasing-kasing. Feel gid kayo na ko ang imong love and care, Angelo. Ay, grabe. Murag yung kong pahoy, Lord, no? Pero, kasabot man yung kanako ba? Nahibaw kong nakasabot kanako. Sige lang. Di lagi ko magdali. Asa raman iba? Magbalik raman yun yami ba? Og excited na kay ko ano higayon na, Lord.
Excited na kaayo ko. Excited na kay ko, Luigi. On sa response ni St. Therese na ko. Grabe! Malingaw man ko nimo. Walang damhano nga. Devote ka ni St. Therese? Grabe. Milagro yun. Milagro? Unsa man dito atong itawag ana? Imagine ha. Dili ka relihiyos nga pagkatao. Ignorante kayo ka regarding sa simbahan. Unya, kalit lang. Sige na kang pangagdanaw og simba. Unya, si St. Therese dito imong favorite. Siya na sige niya maghisgot. Dili na si Sir Angelo. Murag, sa usa ka adlaw, mas naana si mga huna si St. Therese. Murag, sige na kang communicate niya. Am I right? Yes! You're right, Luigi! Oh my God! Oh my God! I can't believe this. Look, oh! Nag-goosebumps ko! And I'm happy for you. I'm sure, sooner or later, i-grant yun ni God ang imong prayer through St. Therese. I hope so, Luigi. I hope so. Excuse me, Miss Ayesha, ha? Sure. Hello? Luigi, asa ka? Pwede ka mawari sa apartment? Oh, Namiss na ba yati ka? Wala ta magka-istorya taod-taod na. di ba nagsabot man ta nga? Dili una ta magkita? Dili una ta mag-istorya? Nagsabot ta ana, wa ba? Oh, pero... Ano di problema? Kung pwede ra, di ko ha. Di na lang ha. Nasa pila ka urunggon. Actually, doon ako ka meeting. Okay. Sige. Pasensya na, Luigi, nga. Nakadisturbo ko ni mo. Bye. Lainan ni Luigi, uy. Makapasakit magbuot. Naunsa gid ka siya. Kumitsya naman tato akong magisulti niya sa una. Iyang seryoso. Ay, sorry, Eloy. Pero, muli ka lang yung pauna ni mo, samtang wala magkalimaw akong gibati. Namiss na ba yati ka? Wala ta magka-istorya, taod-taod na. Kana mga linya, ha? Malagot kayo na. Muna na kapayabag sa akong utok ron. Oh my God! Mabuang akong biri. Oh my God. Abi na kung dugay to. Kadiyat ra, uy. So, after here, asa man ta? Enjoy lang sa day nga mag-stroll-stroll sa mga streets of the city, no? Oh, uy! Grabe ka! Huwag ka hindi makasuway ini sa una. Nope. Social manggod ka? Pues, paano mga things na na-miss ninyong mga sosyal? And good for you! Nga nakatayo pagid ka at this time. Bitaw. You're right. Oh, wow! Flowers! Ang ganda-ganda! Maglabang ta! Wow! Kanay sa mga roses! Bumalik ko ha! Palitan kita! Are you serious? You will buy for me? Oh, yes! Palitan ka! Huwag mo palis ako para ako, syempre no? Kanay siya nilang tanan, oy! Huwag mo ako palit kang para nimo, ha? Oh, this one lang! Red roses! Oh my God. Oh my God. This is crazy. I can't believe this. This can't be real. At Day, 1 dozen anang red roses o 1 dozen sa anang white roses. Para ako na tanan? Kana ng red roses? Uy! Ako ng white roses. Oh my God. Oh my God. I really can't believe this. Oh my, I'm shaking. I'm shaking. Si Luigi ang answer sa
prayers? Saint Therese, this is my wish, huh? The first man to give me red roses would be the love of my life, who will be with me forever. And it's Luigi. Oh my God! Oh my God! This is crazy! But thank you. Mauna na tanan imong request, sir. Basin, doon na ba kay i-add or doon na kay question? Kumusta na si Luisa? Oh? Nabisi ko for the last 2 weeks. Huwag balita niya. Actually, sir, mga kapit sa months na nga, wala may magkita or nag-talk. Seryoso ka? Yes, sir. Nag-away mo? No, sir. It's just, Check on Elisha immediately. sir, Kung sa mahinungdan nga magkita og kasulti, isitaw lang ninyo. Huwag ko magkauyo ni magisulti karon. Apela si mong trabaho ang pagbantay kang Eloisa. Nagkasabot ka? yes, sir. Kung sa mahinungdan nga magkita og kasulti, isitaw lang ninyo. Huwag ko magkauyo ni magisulti karon. Apela si mong trabaho ang pagbantay kang Eloisa. Nagkasabot ka? Apil din sa akong trabaho. Ay, di ba? Ako naman nakawaboton sa una nga. Naagid ka nun sa kilaran ni Eloy. Pero, apil ko nun sa akong trabaho. Pero parang hanuman. Parang naman nga. Di naman niya asawa si Eloy. My goodness. Ay, naku. Noon sa naman ni Oy. Luigi! Ay! Sorry! Nakuratan ka! Sorry, Luigi! Ay, sorry, Sad. Na-over tingali ako pagsyagit. Okay na ka? Yes, okay ra. Ikaw okay ra ka? Hoy, nangumusta ko imong ex. Ha? Maong, nagtoko samtang naglakaw kay gikan ko naka-award ni Sir Angelo. Oh. Naka-award ko tungod nimo. Uy, hala. Nga naman. Hay, ako man siyang gitug-anan nga. Wa na magkita o magkasulti. Mga 1 month na. Kaya nangumusta man siya nimo, mao nga. Nangambot ko. Mao to nanuyo siya. Part ko sa akong trabaho nga bantayan ka. Mao ba? Sorry ha. Ako na hinuon ang nakaingon nga nakasabaan ka da. May problema, uy. Eh, so, kumusta man tuod ka? Sorry sa nga. Wa na gid ko mapakita nimo. Naratingali ko sa OA mood karong mga panahon na. Okay ako. Why problema? Sige, girl, mamawi ko ah. Ko yung tag-lunch niya. Ay, grabe ka si Sir. Uy, nagkalit yung transfer ang iyong dagway pag-ingon na ako nga. Mga 1 month na tanga, wa magkita o wa mag-istorya. Na-fake ako nga, kasok magunsiyan na ako. Ah, grabe sad. Uy, kailan ba yan ka ni Sir mo kung maglagot? Lagi. Sige. Nitoon ako. Mauna siya. Mao nga, from now on, balik na ta. Ikaw naman si nakibuwag na ko ba? Ay, mo kuya mo, nagbuwag. Sa tinuod lang, no? Na-miss ba yati ka? Kita ba yung BFF? Kita ba mo yung mag-uban permi? Oh, lagi. So, balik na tas dati, ha? Iwas ang good choice. Tingalig, madugtog ka na yung ko ni Sir. Oh, Si Angelo? dili. Si Ayesha. Oh, sige. Tubagaw na. Hello? Asa ka? Nako ka rin at bang sa inyong office. Madunga nag-lunch? Ay, sorry. Nag-lunch na ko karon with Iloy. What? Kano ba bayhanan, Asad? Asa mo? Asa mo kay naon mo? Ha? Asa mo kay manha ko? Wait sa ha. Pero, sorry, di ko pwede masulti nimo. Pasensya, gyud. Luigi, don't do this to me! Don't do this to me, please! Ha? Hoy, noon sa man ka? I want to see you now! I want to talk to you now! Ayesha? Paminaw, ha? I'll go to your office. I'll wait for you. Ginawa ko. Naon sa rin may hana, oy. Wait, Ayesha. Wait lang kamay, ha?
Ayaw niyo magsuot sa building, ha? Stay where you are lang. O hanaon ti ka. Stay where you are lang yun, ha? Bye. Ay. Nga na di ay. Ang buto yung sana sinusuot sa utok ng mabayhan, ha? Magdadali lang kong kaon, ha? Then, muna na lakaw ni mo. At doon ko mabayhan na, kaya tingalig, mag-iskandalo sa ito sa opisina. Luigi! Ay! Luigi! Ayaw mo tani mo, ay! Buhay ko, be! Dali na! Mag-lunch na ta! I'm so hungry na! Let's find some place na! Dali! Wow! Niagi na din ha? Uy, Day. Ikaw kaya mo bayad ha? Kaya di ko ni-afford no? Yes, of course. Ako rin mo bayad, don't worry. Diba ka? Hmm? Happy ba kayo ko? Oh, really? So nice to hear that. May kamay, may mabayhan na, uy. Kaya na, hysterical ka ayo. Unya ka ron. Bulan sa kong ikunsaran sa Espiritu Santo. Pero ganina, I was scared ba yun? Pero love yun ay ko ni St. Therese kay ni-pray man dahin ko niya nga. Hindi lang ko niya disappoint. Oh, really? That's nice. Yes. Nice yun kaayo kay. Nagkadangan kitag lunch. I'm so happy. Luigi, do you believe in destiny? Alas 2 naman eh. Oh, si Eloisa. Eloisa! Eloisa! Eloisa, asa ka? Mo balik na sa among office. May gipa-photocopy lang ko. Naguba mo ko ang among photocopier. Nag-lunch na ka? Gani na ra. Ikaw, wa pa? Nag-lunch na sad. Pwede kang ma-invite og dinner niya? Sure. Okay, it's a date, ha? Sige. Sige. Iya kong ki-invite og dinner. Yes! Naunsam ka. Ganong impulsive naman kay ko. Imbis magkalayo, nagkaduol man unig maayo. Okay naman dita as friends, di ba? Yeah, friends. Friends naman, Demi. Okay. Friendly date lang. Makalipay na ako. Magkontento na ko ini. Simply friends. Murang tadi kaila, magtitingga na eh. Di, oy. Concentrate lang tas pagkaon. Gilamian na kasi lang food. Oo. Lami raman. Nice sa dilang place, no? Oo. Nice kaayo. Ngano ka? Nagkatawalan ko na to. Kung natin bagong nagkaila. Mao gyud. Pero kung tarungon pagtanaw, bago ra man kita nakaila. Ha? Isugod man ta sinugdanan. Bisag nakaila na kita sa atong mga taras, pero dili man gito ang kinatibukan sa atong pagkatao. May mga side pa man nato nga wa pa nato madiskubre. Og mao ni karon. Kalawab sa sige gamit mong word eh. Masa to? Tibukan. Oo, kinatibukan. Totally. Lagi, nagkasamot man ko. Bukat ang paminahon. So, mao na to. Lahi ang hitabo nato, pinabali. Usually, magsugod man sa ingon ani no? Pa-cute, pa-pogi points. Then later na magkailhanay sa mga tinuod nga batasan. Pero kita, mas una ta nang pakitaay sa mga tinuod natong batasan. Sakto ka. Weirdo, manggug ka? Parehas bitaw ta. Pero at least, dili ba ang ending sa ito istorya? Kaya di siya naputulog at kami noon. Nagka-friends naman kita. Ang love man nato ang usag-usa. Oh. Oh, namuwa baya ka? Modenay ka? Mahal man ko mo. O mahal tasad ka. Dili ka modenay, ana. Ha? Wa ka makatingog kay tinuod man.
Kung mupugos ka dinay, baka kung di tayo ka. O kasagang ato na. Bitaw, tinuod pa ning akong gisulti. Prangka-prangka lang, no? Mas na-feel pa nako karon ang tinud-anay nimong love kaysa sa una. Oh. Og tungod ana, mas nilawom sa dang akong love nimo karon kaysa una. Oh. Kay bawa ka sa akong na-feel karon? Karon gyud. Happy man kaayo ko. Kanabit akong kalipay nga gusto ka guhilak. Wa na. Nakahilak na ko. Kay bawa man ko. Mausa na imong na-feel karon. Kada bitong love ka way sagol mali siya. Kanang pure nga love lang yun. Kana nag-awas-awas ka dili ka makasapot. Pero need sa di mong pugnan tungod sa mga rason nga dili masabtan. God. Ay, Pedek, imong gunitan ang akong kamot. Oh. Sure. Ayaw pagkilak. Love man kad kaayo ikaw. Ganong kinahanglan man yung mag-antos na kigo dati. Ganong kinahanglan man yung paantoson mo ko galingon. Mahansat ko ni mo, diba? Angelo pa. Eloisa. Mahal man kayo, tika. I love you so much. You deserve someone better. Humano na ito itong pagkaon. Then, ihato dito kasi mga apartment. Another day. To ano siya, Luigi? Sakit kayo nga akong dugan. Huwag na iba akong sakit sa tugiyang dugan. Kasultiho na kayo ko niya nga nahibaw na ko siyang problema. Ako lang yung kipungan. Kaya naluoy man ko niya. Pero Luigi, sakit kayo nga akong dugan. Feeling na ako, magpalayo na sa siya na ako. Kaloy sabi mo, eh. Unsa man? Buwan ako? Sige. Buwan ako, ha? Huwata lang ko. Buwan ako. Sige, Luigi. Salamat. Kay bawa ba ka sa kong na-feel karon? Karon gyud? Happy magkaayo ko. Kanabit ang kalipay nga gusto ka guhilak. Wa na. Nakahilak ako. Eloisa. Kay bawa makog ko. Mausa na imong na-feel karon. Kanabit ang love nga way sagol mali siya. Kanang pure nga love lang yun. Kanang nag-awas-awas ka dili ka makasabot. Pero need sa di mong pugnan tungod sa mga rason nga dili masabtan. Rason nga di ka angay masayon. Rason nga magkauuaw. Rason nga ako lang ang angay mahibaw. Love man ko kayo, tika. Mahal sa ka, Eloisa. Mahal sa ka. Pero dili ba yung ikot ka sa akong kinabuhi? Unfair para ni mo. Unfair. Unsa? Angelo, seryoso ka? Yes, ma. Anytime this week, mo-file ako sa resignation.
Mao nga, you have to be here within this week. Mahimo bang mahibaw sa gyud ang hinungdan, Angelo? Personal ma, o business opportunities na sabdi at the same time. Oh, sige. Muana ko sa syudad, mga Huwebes na lang. Oh, sige ma. Bye. Bye. Ginoo ko. Nganong magpalayo naman sab siya? Pare, Ah, yan ang imong i-order nga kasaba cake. Duha ka kahon eh kay. Kasi makuha ko niya kung kusara ko dito. salamat, pre. Usa ka man. Si Angelo. Muadto na sa US. Ha? Uy! Hala, uy! Kanino't unta sa inyong pag-rest? Balisan mo sa uno? Lagi, Luigi. Ako sa tong sayop. Nagpadako sa akong gibati. Daan pagid lagi ko. Maugin ni mahitabo kung ako ipush ang akong kaugalingon. Ayaw ba sula imong self, girl? Uy! Siyempre, bisag kinsa naman, madayod sa emotion, uy. Dabi na tayo kakilig ang sitwasyon, di man to mo sa good nga. Mo-feel kang ingon adto. Gidaon ninyo ka sa katalaw ni sir. Kasabot bitaw ko, Luigi. So, back to uway tayo banay na sad. Ingana lang yun mo. Dili ko musugot, Luigi. Kung kinahanglan nga ako yung manguyab niya, ako ni buhaton. Okay na girl. Anyway, kahibaw man tabang nga. You love each other. O nga doon lang dyan butang nga. Nakababag ni sir. Og tangtangon ko ng butanga, Luigi. Ako gid siyang bawion by hook or by crook. That's my girl. No! That's not your girl! I am your girl, Luigi! I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies, and I'm not proud of my. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Langit ka, kilat ko. Sinuwat ni Baby Omega Flores sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Cycles on a golden leash, we don't care. We are all caught up in your love affair, and we'll never be royal. It's the one in our blood, the kind of love. Huwag mo ito mga ka-listeners, ang part 8 sa Langit Ka Kilat Ko, no? So, mag-abang-abang na po mo sa part 9 mga ka-listeners, no? Kaya ako ni panikamutan nga karong buwan na mahuman sa nato ning drama, ha? No? Kay niabot kita gusang niabot gyud tag gusang buwan ani. So, karong drama, karong buwan na ato ako jud panikamutan mahuman mga ka-listeners, no? Para sunod buwan lain na sad nga drama ang inyong paminawon. Napunan ako kay ganina ra man ta ko ga-vlog mga ka-listeners, pero sige saba-saba lagi mga iro na ikaupat na ko ning take, no? Take 1, take 2, take 3, take 4 na taron. Nahapon na ning taon, alas 4 pa to gasugod, no? So mao to mga ka-listeners, no? Sa sunod higayon na sad nga vlog, magbasa ko sa mga comment ninyo, no? Gikan sa John Kent Anuta kay daghan kay mo comment dito nga wa matagad, no? So mao akong basahon og para pang intro vlog lang ba, no? Ya, pwede siya do pakapinag storytelling mga ka-listeners, no? Sa akong mga kasinatian kung pwede, kung di mo masuko, no? Share lang gud para makaibaw mo sa mga maka-inspired nga mga story o nya kuan pod, maka-aware pod ang uban ba, no? Sa mga kasinatian niya kung gi-share ninyo, no? Ya, mo to, di na ko tason kay hapon na, git-git nagsugod. Alas 6 naman ang oras, alas 5:35. Okay mga ka-listeners, thank you so much for watching. God bless sa tong tanan. Amping makanunay.